Hello mga ka-listeners, kumusta? Balik tag vlog sa kung ano po ni sa Iki Rakisa part 4 na mga ka-listeners. O karon padayon ko basa sa inyong komento no. So video paspasong na ni kita taas-taas pa man nagbasa hunod. So taas-taas gyud ang mga comment ani rapita na. So paspasong na nako kay murag kuan para maapas tanan no. So Roxanne Cruz, okay ra na og okay ra na ang naglatod-latod loads nga mga episode. Ang mga marites bitaw kay makamugna man gani og istorya bisag wala kay balo sa istorya. Joke lang. Salamat Roxanne Cruz no sa imong komento no. Masabtan magyapon ninyo bisag nailakod-lakod no ang busyong kay gitarong po nag-edit pod no. So masabtan magyapon ninyo ang istorya, makuha gyapon ninyo ang punto sa mong drama. Nya si user letter L ang profile. Salamat kayo idol sa pag-upload aning dramang busyong ang dispatcher. Gwapo ning drama idol. Salamat kayo. Salamat sa nimo user letter L ang profile no. Nya isim idol, minaw lang ko sa duha nimo nga channel, dili lang ko mag-comment kay busy ko at work. Salamat idol, God bless you. Salamat isim no sa kanunay pagpaminaw no. Nya si Maristil Humawan, kanina pud ang sundan namo dol. Salamat sa mga drama dol. Dala-dala jud CP samtang nagtrabaho dol. Usahay lagi matingala taon ako kauban kalit ra kog ngisi ha. Sige dol, sundi tong Jono kay tabok-tabok ra ko dire og dito sa pikas nimo. Salamat kay Maristel Humawan no. So natapos naman ang Jono no. So diri sa ta sa Anjan Radio no. Nya pun maka-upload ko dito sa pikas channel no sa uban pang drama no. Salamat kayo no. So plano na ko i-upload dito sa Jankin Anota ang katungkuan drama nga Pobreng Milyonaryo o katong iampo ko ang kalag mo nga drama no. So katong kanang drama nga kang Gios ba nga gi yang gikuan gitugutan ta nga ibalik kong upload no sa shout out ni Gios gift mark no. So punpohon ako tong ibalik tong drama sa Jankian Anota no katong iampo ko ang kalag mo. Ang original uploader na sa una si Gios gift mark mga ka-listeners. Unya si Annalyn Buates na pud bag-o. Salamat Lord. Salamat Annalyn Buates no. Unya si Joy Bahian bag-o na pud ni. Dugay na ning dramahan no pero nahog ug murag bag-o gapon kay gibalik na to upload. Murag na refresh ba. Annalyn Samson, tinuod jud idol kay atong nilabay nga wala ka-upload na minaw ko sa lain drama. Murag gi-high blood ko kay dili madungog ang drama kay kusog ang tingog sa welding sa ko ano itong tatak bisagul sa intro raman to niya mga ka-listeners no kanang murag ga welding ba intro to niya introduction pero tinaw man po diyang drama kay si kuan man na si Bisayang Sugilanon man na ang nag-upload na siguro maura ng admin na no. Unya si Bilmar G Kanyiti, salamat dul, salamat po no. Annalyn Samson, okay ra na ulahi tag-as man pod imong mga drama na upload idol. Salamat Annalyn Samson no. Lucy Lover, salamat sa shout out sir. Padaw nang ta ko katog pero nakurat ko sa shout out. Maminaw ko permi sa imong upload sir. Kutob makatog ko ako na lang i-outro replay sa Malaktawan. Sa Malaktawan ako no. Excited na po ko ano yung bag-o nga drama. Salamat sir. Salamat Lucy Lover no. Nya si Annalyn Samson Agoy nanapod bag-ong kalingawan idol. Salamat kay sa mga upload nimo. Amping always, God bless you. Always nimo idol. Salamat kayo idol. I love you always nimo idol. Kay dad sa kaedad siguro ka sa akong anak ay sa akong ikaduhang anak nga laki idol. Thank you idol. Salamat. Thank you always idol. Salamat mga Annalyn Samson no. Unya si Hector Talon, salamat kayo Brad. God bless atong tanan. Salamat nimo Hector Talon no. Unya si user namin nakabutang ano no. So wow kanindot sa mga drama Lods. Salamat Lods. Lingaw jud ko sa pagpamati og drama sa na imo upload. Mura ko kalingawan diri sa Saudi. God bless you always Lods. Lingaw kayo sa tindahan pugpungko Lods oy. Nindot kayo. Salamat no. User naman yun ang iyang profile may usa no. Usa ang profile. Sa English pa dear no, dear. Salamat kayo no sa imong pagpaminaw no. Si Maridil Abelia, huy gimingaw man ko ani nga drama ha. Salamat sa pag-upload pagbalik kuya. Hope you're in good health. God bless you more kuya. Salamat Maridil Abelia no.
Nya si Roger Villegas, shout out Roger Villegas, no? Mayo na anay sa bag-o sa maayo na ang sa bag-o boss. Salamat Roger Villegas, no? Si Animation, salamat po sa bagong upload. Salamat po nimo Animation, no, sa kanunay pagpaminaw. Si Ma'am Life Journey, daghang salamat Ani Kent, nice ending gayud, naipagtulunan po. Mao ni ang salamat kay Ma'am Life Journey, comment siya sa tindahan pungko-pungko mga ka-listeners, no? Ni comment mo siya sa Ikira kaysa mo ni ang part nga nawagtang sa lain nga uploader. Thanks Kent sa action drama. Salamat kay Ma'am Life Journey, no? Nya karon pa ko kadungog ani nga drama. Thanks na pud ani nga drama. Maayo unta. Do na kay Putyok Bulingit aron niya sa imong channel pero Marius content pud lagi ka. Okay kayo ni mga nice drama ani ra sa imong channel. Aron dili na mi manlaag og lain channel. God bless you Kent. Salamat kay Ma'am Life Journey, no? Salamat kayo gid, no, nga kanunay kang naga-suporta, no? Kanunay pagpaminaw, no? Salamat kayo sa imong pagtabang Ma'am Life Journey. Sa Putyok Bulingit kay kumpleto na to siya, no, sa kang Bisaya drama. So ako nang na-share nimo ang link, no, sa kang Bisaya drama nga Putyok Bulingit og kumpleto gito siya. Unya si Annalyn Samson naay nag-upload anang ayaw ko tuloy nga dili kay gugmaon na dol. Mao na akong giingon nga naay nag-welding, ha ha ha. Mao gyud. Mo ni si Tatak Bisagol, no? So si kuan naman Bisayang Sugilanon naman mailhan man. So siya nag-upload, no, sa ayaw ko tuloy nga dili kanay gugmaon, pero iya namang giundangan ni mga kalistener, no? Nya si Langga Enrique, good evening idol. Nga bugno ito yung mga kalistener. Nya si Langga Enrique, good evening idol, pa shout out po watching from Saudi Arabia. Shout out Langga Enrique, no, salamat kayo sa pagpaminaw diya sa Saudi Arabia, no. O si Ma'am Annabel, hi sir, na surprise ko da, nakurat ko na mention ko nimo, ha ha ha. Nara ko diri sir, nagpahipi lang. Sige raman ko paminaw god, naghilom-hilom lang ko naghilom-hilom lang ko sir, ha ha ha. Kadto ganing about sa agta sir, naaman ko nagpaminaw sa imong reply sa akong comments. Nagsige lang ko katawa diri. Salamat kay Ma'am Bel, no. Sa imong kanunay pagpaminaw, no. Sa imong kanunay pag sunod sa mga drama nga upload, no. Si talagsa nag-comment pero kabalo ko na paminaw gyud kasalamat kayo Ma'am Bel. Unya si Saisi Morales, thank you. Salamat po nimo Saisi Morales, no. Danila Gonzaga, ha ha ha, makalingaw kayo ning drama ha, sakit kayo akong tiyan ug kinatawa. Thank you so much Sir John, God bless you. Salamat Danila Gonzaga, no. Kadunay po ni si Danila Gonzaga rin, makalimot ko sa ni shout out, no, sa kanang wala ko'y basahon ba. So matiman ano na akong madugay ni kini mga permi comment. Pasensya mga kalistener, no, kay murag pagaw-pagaw ko. Pagaw kasi kaning panahon lagi nga mag-uwan kalit, init bitaw yan na. Mataligsikan usahay ba yan, mga kalistener, no? Pagaw-pagaw. Unya si Ma'am Jisuli, wow bagong drama nasag ni Sir John. Salamat kayo amping permi and God bless to you and your family. Salamat kayo Ma'am Jisuli, no, God bless po nimo sa imong pamilya, no. Si pala may ay drama, nindot ni nga drama dul, dili jud ko mapulaan na ni nga drama maski nakapaminaw na ko ani kay na-upload naman nimo ni sa una. Ug salamat dul sa imong paghatabang sa pag-recommend sa akong channel. Nakaabot na nako og 1k subscribers. God bless idol. Salamat pala may ay drama, no. Ug congrats na abot na kag 1k subscriber ug hinaot nga ma-approve na kano sa YouTube monetization, no. So amping salamat kayo pala may ay drama, no, sa mong kanunay pagpaminaw pagsunod, no. Diya si Jumar Buntilaw, Lods, nawagtang na dun imong drama nga ayay mapriso ko, Lods. Mabalik na ito na puhon, no. Pasensya kayo nung napad yung malugar, eh. Pero ako nang ibalik lagi puhon. Katopong maribel, no. Salamat Jumar Buntilaw, no. Timmy Buntilaw, uy, pareha lagi ni Buntilaw, no. Igsuon siguro na, or pamilya, no. Mayong buntag idol dyan, salamat sa lain upload nimo nga drama, nagpaabot di ko ani idol. Kay tinaw kaayo paminawon, samtang nag-uma sa bukid idol dyan. God bless you always idol. Salamat Timmy Buntilaw, no.
malingaw ka samtang nag-uman diya sa bukid, no? Salamat kayo, no? Chili Wong Stevie, salamat sir, salamat po nimo Chili Wong Stevie, no? O, nindot kayo na nalingaw ko sa imong content po, no? Kanang magwag seafoods ba, no? Di lang ko tig-comment po sa usahay sa imong upload, no? Pero makatanaw ko, malingaw ko sa imong mga kanang magwag seafoods bitaw. Nindot tanawon. Salamat Chili Wong Stevie, no? Na si GR Agrimix Artist, boss, pwede pagkahuman anay katong higala igsoon kaaway. Salamat sa imong mga drama nga gipang upload. So salamat nimo GR Agrimix Artist, no? Basin pon di lang ko musaad kay matod pa ang saad gihimo aron pakiyason. Bitaw mga kalisteners, di lang ko musaad, no, sa inyong mga katong mga ning comment o mga drama ba. Kutob lang sa makaya, paningkamutan, pero di lang ko musaad kay masig di na ako matuman ba, masuko inon na ako, no? So di ba po madali-dali ang pag-edit mga kalisteners, no? So ang makarelate anak ato lang parehas na ako, no, nga tig-edit sa mo si amigo kami drama, makarelate siya na, no? Si Palami ay drama, mga upload ng drama, no? Makarelate na sila nga di sila dalin, no, nga mag-edit pa. Kinalan magitarongon para dili ma-copyright, no? Mana nga di lang ko mosaad, no, kana saan ako ma-upload yung mga request paningkamutan lang gyud, no? Ampo sa kanunay sab nga mayong panglawas gyud para makahimo pagdaghang mga upload, no, mga drama. Salamat GR Agrimix Artist, no? Ipancho, salamat sa mga upload sa drama, boss. Makatang jud sa mga drama, God bless. Salamat Ipancho, no? O si Maristel Humawan, action din idol. May pagka-action niya, comedy side na kining boss yung ang dispatcher, no? Nya si Queens Dinamita, idol, shout out ko sa akong mahal na asawa, si Joy Joy, o sa tagatang Duboy. Salamat pagbasa, idol. God bless you, idol. So, gi-shout out mo ni Queens, gi-shout out din mo ni Queens Dinamita, no? Ang iyang asawa nga si Joy Joy, no? Shout out daw. Nya sa mga tag Duboy, puno, salamat, no? Sa inyong pagpaminaw. Shout out Queens Dinamita, no? Na si Reggie Creed, thanks dol. Wow, bago na po. Salamat Reggie Creed, no? Ipancho, bus dyan, pila po kay episode pa dayon sa upload, God bless. Kung ano kay episode yung busyong. Ako magitag-as ni unom rin kay episode. Kay gitag-as man ako, no? Ako na lang yung tag-ason. Balag mamubo. Unom ka part dayon, unom ka part dili episode, unom ka part. Ako ni siyang giunom na kapart, no, kay para di gyud bitin ba. 2 ka oras, no, kapin. So nya na lang ako pamagi mga kalisteners, no, para gid ma-enjoy gid mo, mahuman yung trabaho gid ba, taas gid, no. Salamat Ipancho, no. Unya si Marlo Sasing, may adlaw dol, salamat sa pag-upload ani nga drama, ganahan kayo ko ani more power nimo dol. Salamat kay Marlo Sasing, no. Nya si user letter P ang profile. Salamat sa mga upload nimo na drama, idol. Salamat nimo user letter P ang profile, no? Si Noel Urbano, idol, katulon ako naminaw ani nga drama, pero nindot gyapon kaayo. Pero mga channel nga nag-upload ni sa una gipang-delete dayon nila, no? Ako mga sa una nawa na to, no, nangawa na to mga nag-uploader ni sa una, no. Ambot lang ka nganong na gipang wagtang nila, no. Nag-upload po ko ni sa una, pero na-delete po na ako appeal kaya na-suspended ko itong mga niyagi man. So na-appeal is na-delete na ako kinibusyong, no? Pero karon ato nang gibalik, no? Salamat Noel Urbano, no? Di lang ako tason na mga kalisteners, no? Kay taas-taas din di gyud maapas tay mga kalisteners ug basa gyud, no? Kay di na lang ako pa up to 20 minutes. Kini na lang, no? Di na to langanon pa, no? Paminawan niyo ang part 4 sa AKA Rakisa. Aniya ang atong sugilanon, AKA Rakisa! Gusto ko nga sa akong atubangan ni mo siya patron. Matuman ang imong gusto pa. Sa imong atubangan ako, pusilon ka ng Armando. Paabuton ko ka ng maong higayuna sila, iya. Dool na lang kayo ko sa ilang nahimutangan pa. Tuod, di kay mamat ko ng iyang asawa.
Maayo kay nasundan nimo siya. Ayaw gyud palipat ha? Kinahanglang matultulan mo kung unsa ka ng iyang gikalingawan og lakaw. Sige. Magpaabot ko sa imong sunod nga pagtawag. Bye. Mahibaw-an gid nako karon kung unsa kini mga sikretong lakaw ni Yolanda. Armando! O Yolanda, ano ka sa ba? Di problema. Ano mitaas ang sang tingog mo? Kinahanglan tabangan ko nimo. Tabangan? Sa unsa ha? Sa unsa ba? Anduaon ako. Nang tabangan ko nimo. Ay dili na ka mahimong tabangan kung dili ka musulti kung unsa ka lang imong patabangan ako. May nagustuhan kong batan o babae. Gusto ko siyang bantayan. Okay sa mga babayan ha? Kini ba? Oh, Kining niya sa retrato? may retrato ka ni Sheila? Nakaila ka giday ining babayhana. Kini siya, Yolanda. Gipasundan ko nimo sa imong mga taon sa. Og naibaw ka na. Kundiin ko gikan karon. Oh, Yolanda. Pues, kinahanglan tabangan ko nimo. Bangyaw! Sila? Bangyaw! Sila, dili ka ngayon nga magduwa ng duwa sa mga laki. Oo nga, ganahan man sila. Duwa, bang! Bang! Ana, ambi na, ako, duwaan ba? Ambi na, ako na. Di lagi tao ni duwaan, makamatay ni. Ug ako makasiguro kung nga nung nagbutang sila armas ni kwartuha. Sila si mama. Paon ko. Oh, kana noon. Mas mayo nga mukaon ka. Dali na. Nga duwa ka na magtingog diha, Yolanda. Unsa ka na imong patabangan, ha? Sulti. Gusto ko nga bantayan mi si Sheila dito sa karaan atong bahay. Unsa? Nahibaw ko nga daghan kag mga tao, Armando. Mga armadong mga tao. Og ikaw lang ang makasugo nila aron bantayan kaming duha si Sheila. Nga nung mibalik kag tunob sa karaan atong bahay, Yolanda. Abi ko ba og dili ka na mo tunob dito? Mao ka na ang imong panumpa, di ba? Ako na ang mulihok para malingaw ko, Armando. Bosa, ayaw ko giskuti bahin ni anak. Dili ko gusto nga maghiskot ka sa nangagi. Ang karon ang atong hiskutan. Butangi kog tulo ka bantay dito sa karaang bahay. Okay. Matuman ang imong gusto. Pero Unsay pero? Armando, dunay lalaking armado nga gigukod ganina si Daniel. Mao nga nahadlo ko sa mahitabo namo doang ni Sheila. Kay nagapinusilay sila si Daniel ug ang maong tao. unsa? Nagpinusilay? Oo, niya. Napatay ba ni Daniel ang maong lalaki? Wa. Mao nga nakinahanglan mi sa imong tabang. Kay tingalig mo balik ang maong tao dito sa karaang bahay. Okay. Kung mao'y mong gusto. Sige. Magwa ko akong sinina. Kay mo balik na ko dito. Ayaw una, Yolanda. Mahimo bagdili na lang kunin mo lang anon. Importante kay makabalik dayon ko dito. Bosa, pagtawag makabantay namo. Ha? Pagtawag dayon. Makapahibuong kayo kining interes nga ipakita ni Yolanda nining babayhana. Kinsa man gyud kaha kini. Tawagan ko si Gador. Ang makasiguro ko kung dili ba siya ang gigukod ni Daniel o gitapinusilay nini. Sila, tanaw nga itong tuwang buwak. Oh. Uy. Nakatawag man di siya. Kagwapa niya. Kada katawag ko maayo.
Milihok siya. Sheila? Sheila? Wala siya magkamata. Usa ba nagkipati na ako nga nagtanaw niya ka na hinanok? Mura manok. No. Demonyo kininiya sa kong kutok. Dili ba yung hagan ko si Sheila? Dili ba yung Balihok siya. Naklaro na kitinoon ang iyang dugan. Mupalayo ko din. Dili ba yung mga matintal ko ni Sheila? Inosente siya. Kuwang siya sa kabuot. Pusa, luog na kay ko. Kung ako pa siya paimuslan. Pagkawas na ako din siyang kwarto. Ako lang tanaw na ako mga file sa kaso ni Tito Chico. Kilalang ako gapon ni matrabaho. Tawagan ko ang tanan akong kontak. Unsa? Dili ikaw ang gigo ko ni Daniel kaganina ganor? Unsa? Nakauli ka na sa diyang naitabo ang pinusilay? Kung mao ka na, kinsa man kadi ay ang gika-enkwentro ni Daniel? Kinahalang mailhan kong maong tao. Tuod, paminaw, ha? Pagpanaog, duha ka tao dito sa karaan na mong bahay sa South. Aron mabantayan ang lihok nila na Yolanda sa maong dapit, O siyang kaubang batanong babae o lalaki. Tuod sa ko. Di ba ko makakonsentrate sa akong kibuhat? Nagatubang ko na ni mga wanted ng patlungan. Pero tuwa lang kihapon ni Sheila ang akong manaw na. Dili mahimo nga matintal ko sa paghawak niya. Dili mahimo. Oh, unsa no? May lagabugi kan sa kwarto ni Sheila. Susiyon ko. Sheila! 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 Oh. Natuwa ko naman naghihapon na siya din eh. Oh. Nawalis ang iyong blouse. Huwag naklaro ang yantiyan. Magkuhagkog ako ikahapon niya. Di lang ko matutok niya ikmayo nga natuhog. Armando, nakatawag ka na ba sa imong mga sakop? Kung kinsa ang mubantay na mo? Yolanda, huwata lang akong sakop aron mo'y makahatod kanimo sa karaang bay. Salamat. Nganong nakauna-una man ka, ana? Unsa ka kung ikaw mismo ang muhatod nako sa maong bahay. Sama sa unang panahon, sa mga batanon pata. Karoon na takak may itong botilya. Uy! Ako lang siya kabulan. Okay. Nagwaswas na siya. Oh, ayaw paglangas ha. Nahinanok siya pag-ayaw. Uy. Sa kaya ang katawan. Puro masyag nahimot pag-ayaw. Ate! Nangita siya sa ate. Kung na, doon na sila igsoon. O klaro kayo magkuhang niya kini. Unsa na, Armando? Ihatod ko nimo o dili? Dili na. Yan di ba? Unya. Nganon dili naman lang ikaw muhatod nako dito sa karaang bahay. Dili pa ko ready. Busa. Lakaw na lang. At imana
ang imong ulo. Kung tutukan na ni mo si Sheila, diligid mailan nga kung isang kabuot. Uy, gidaman man siya. Sumayo buhaton ini. Miyaw na siya sa paglimbag. Sheila? Sheila? Dili. Nahagan ko si Sheila. Gidaan na ko ang retrato sa babae. Nagyatiman ka rin, Yolanda. Usasab ka na sa kung puyo kanimo karon sir. Kinalang may bawo kanini. Unsa man ka na, Gadon. Ang babae nga gidaan ni Sir Daniel sa karambay, usa ka retarded. Unsa? Nailis na ko. Daan pagyud ko. Nga ngayon ka ining akong gipamalit para nimo iha Sheila. Guwapa ko. Oo, guwapa kayo ka. Guwapa na ko! Yay! Oo, ayaw paglangas. Unsa marong buto-buto sa armas? Sheila! Sheila, manago kita! Magdali! Manago kita sa dako nga palador! Ay! Didi! Mungko! Ano ko? Ano buto? Ano ko? Sheila! Sheila, balik dire! Iha, Sheila! May gawa si Sheila. Natarantar siya sa buto-buto. Unsa may angin na kubuhaton ini. Unsa man kay buot ipasabot sa mga buto-buto. Doon na kay gika-enkwentro ang mga sakop ni Armando. Si Sheila. Asa naman katupaingon si Sheila? Kinahanglan mo sa ka buto-buto. Kay tiyaling si Ricky ang gika-enkwentro sa mga sakop nito, Armando. Tuwan to ka na buto-buto. Magdali ko! Panuwi, huwag makamantay na. Nga nabantay din ni Napita. Kailangan makadagang ulit ng Napita. Kaya dili mo yung pisto na ko din nila. Salamat. Salamat na. Nakapasilipon pa rin akong kahoy. Taron mong mga buanga mo. Tuwaran doon kataw nila ni Armando. Magipisil sila di Trobita. Muli po tindaris kilid. Sabi ko buhaton ini. Huwag may armas. Kidahan na ko armas. Sariki, kanina lagi atang kinias na kupunuan sa kahoy. Kinala mo kapadoon ko ni Ricky. Nagdinig papatayan. May naigot sa Ricky. Wala mo kayo kaya naiko. Ako na ulan. Maayo kinamatay kang imo. Ambilin mo armas. Tuwaras pa umbahay na Ricky. Iya ka pinusulay karon. Mukha man ko tatapita. Wagid sa 5 ka babae nga gimbitar ang mihaom ni bayhon sa babae nga kauban dito ni Tito Jico. Pulo sila mga tarong ug utok. Matod pa ni Tito Jico nga buang ang babae. Nga nakaingon na namatay ang kauban niya. Buang ha? Buang? Karon pa kung magkainom sa gisulti ni Tito Jico. Buang. Buang. Kinalamakit ang maong babae. Pero, buang di ka siya? O, retarded lang, sama ni Sheila? O, kinsa mo ninawag? O, si Mama? Hello, Ma! Daniel, balik tayo diri sa karaang bay. Kay dunay nagpinusilay. Unsa? Nahadlo ko, Si Sheila! Nabas si mong dol si Sheila! Midagan siya sa diyan nagputo-puto na. Mura siya natarantar. Unsa? O, sige Ma, muhan ko karon dayon. Padung na ko diya. Tago lang gito ha. Ayaw pagpaapo pa. Ayaw mo padulan na pinusilay. Oo, Daniel. Pero doon ayawin taon pagdugay. Padung na ko diya, Ma. Sige, bye. Kinsa magkakning gipinusilay sa mga sakop ni Papa? Yan ako taluyo sa kapino sila ni Ricky. Bantang na siya ako. Karon, mamatay ka. Naigo si Ricky.
Gila udah nagawas din sa kong lupaan. Dili maayo doon na makakita na ko lain. Basta ko doon na palain kauban kini nagbantay na mo. Oh, sit-sit ka rin ni Rick. Nagkamatay na siya niya ako na imutangan. Sila! Sorry, ngawa ko magkatabang ni mo, Rick. Kaya makapalam ka. Manggandam ka. Kaya posible. Ngadagan ang sakop nilang ibutan din ng labita. Anong kamatay mo ni mo sila? Sila ang iunag pamusil. Ano niya ka? Niya ang paborito mga gamit. Naanak ata siya, Kesh. Ikaw na balang mabutang na, ha? Sa dapit, nadalit ka na mo tultulon. Mayo kay gitas ang dulo mo, Aramas. Nakuha ni Daniel ang unang hamas ng gita mo. Sige, sige ha. Hindi ka magdugay. Bulis na siya lang muna ako. Muriporto na ako ni Tito Lino. Siguroon ko na kung patay ba yung duha. Iwasan ni Ricky ang iyang na po sila. Namingaw naman. Wa na ang pinusilay sa gawas. Pero si Sheila, wa pa mabalik si Sheila. My God, hain naman kakini siya paingon. Maayon ta, kung moabot na si Daniel. Kung saan naman kang naitabo sa karaang bahay, tulang lagi ko. Ma! Ma! Sila! Silahin mo! Ma! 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 Kung saan naitabo din eh! Ay, di ka pinusilay, tingali mga tao sa imong amahan. Pero wa na, nahilom na. May balik pa din sa mga tao ni Papa. Wa. Si Sila, naibaw ka ba kung naasa siya paingon? Wa. Basta kay kalit lang siyang nagabuang sa diyang may nagpinusilay. Nabati na mo ang daghang buto-buto diha sa gawas. Dinhi ka na, Ma. Ako susiyaw na palibot. Tawagan ko baka si Armando. Nanay, naabli na kayong pultahan nga. Ngawa mapilong kasulog ya. May mga puto sa pagkaon kining dapita. Buot ipasabot. Nga doon ay nagpundol din eh. Minijenter mo na kining dapita. Oh. Uy. Mga basiyo sa bala sa armas nga di adin eh. Wa kayo kausapan kining dapita. Sukad nga amo kining gimasaker. Unsa man kahay buot ipasabot ni ini. May lain nga plano si Dino. Pila ka tuig nga wa siya magdunok. Pero karon, klaro kaayo nga doon na say lain nga plano. Dili ka magkalikay kanako, Dino. Dili. Sila! Sila, hide ka! Sila! Posible nga miluklok og lain napit si Sila. Singgit ito ni Sila. Sila! Hide ka! Sila! Namo mo! Namo mo! Dili! May patay din eh. Nalagi! Momo! Na! Buto-buto! Dali na! Sakaw mo mo! Dali na Sila. Mamalik na sa bahay. Dali! Dili mahimo ka. Magpadol ka na ng patay. Dali na! Kinala magkapanawag ko sa akong mga kauban. Ug maimbestigar kin pinusilay nga nahitabo din eh. Naapa ang mga retrato nila ni Dino. Ingon man sa iyang asawa. Pero, wa ang retrato sa iyang mga anak. Pila man gid kabuok ang anak ni Dino. Dino, karon nga nakasiguro ko nga dako kang buhi. Sa makauna lang unya kanatong duha. Ug panahuna nga mangayam na sab ko. Oh, siyo lang na kinalawag. Hello? Armando, patay na ang duha ka bantay nga gibutang nimo dire sa karaang bahay. Unsa?
Usay! Kakangano, usay na ito mo. Kinsa may patay kanila. Ambot! Di ana ang mga investigador, ang mga kauban ni Daniel. Pauli sa to! Pauli! Ug ayaw pagdugay diha. Pero dili na ko may mabiyaan si Sheila. Dadaan ka nimong amiga nga si Sheila sa bahay. Ikaw na lang ari diri, Armando. Dili ko mo anha diha. Ha? Nahibaw ka yun. Nga dili ko ganahan ng sukit-sukiton tag mga pulis. Kamu lang palubag diha. Magpaabot ko nimo sa bahay. Bisa sige na. Biyan na kamo diha, karon dayon. Tuan ang mga polis nga nag-imbestigar sa pinusilay din. Sheila! Sheila, salamat nga niya ka na. Adlok ko! Nahibaw ko. Nahadlok ka sa buto-buto nga imong nabati. Mao nga, magpalayo kita din Layo? Oh, dadon ko ikaw sa among panimay. Ipaila-ila ko ikaw kang Armando. Armando? Oh, Armando. Siya ang akong bana, iha. O gusto ko nga magkahimamat usab ka mo. Sige! Sorry ko! Paabot na lang nato din si Daniel. Hala! Si Barbie! Wana Barbie! Ako, dadon! Barbie! Sheila! Sheila, ayaw paggawa sa bahay, ha? Sheila! Ha? Ma, hi si Sheila. To, nagkuha sa iyang Barbie. Ma, unsay plano mo karon? Akong dadon sa bahay si Sheila. Unsa? Ricky, hapo ka kaayo. Andaman ko na ikaw o pagkaon. Salamat pa. Mag-ilisyon ako. Wa ba'y nakasunod kang Ricky, Fidel? Wa, di no. Maayo. Sabi ni mo, dool na lang yun. Kaayo ang kamatayon ni Armando. Si Sheila ang mapaantos niya. Si Sheila. Gusto ka ginayin mo na hukman, Yolanda. Kinahanglan nga kalimtan ang kagahapon. Usta man ka kakahapon ng ilang kingan. Daniel. Daniel, Pa, mahimo bag magsulti ta? Kana, Daniel. Imbestigahan ang imong amahan. unsa naman sa mga atong istoryahan, ha, Daniel? Ang bahin sa mga sakop nimo nga magika-inkwentro dito sa karaang bahay. Wa ko mahibaw kung nganong may kaaway sila, Daniel. Pa, Gawas pa. Lisensyado ang mga armas nga ilagay gamit. Kay mga legitimate silang security guards sa akong factory. pero Daniel, kung doon na kay mahimo nga dili na lang mudako ang maong problema, kinahanglan nga imo na lang kining pahilumon. Mahimo ba? O gawas pa. Wa ta mahibaw kung kinsa ang ilang gikaengkwentro. Tingali mga tao kini nga buot mo kidnap sa imong inahan. Husto si papa ni mo, Daniel. Tabangin na lang nga maayom-ayom ang maong hitabo. Maoy huna-huna nga posibleng kami ang puntarya sa maong kaaway. Klaro na lang. nganong may mga kaaway man mo pa? Daniel, husto na! Husto na, ha? Mahimo ba? Dili na ko gustong maghisgot sa maong hitabo. Pa, wa pa ta mahuman. Magsulti na ta. Pa, Adlok ko! Ayaw kahadlok, iha. Natural na nila nga maglalis. Lalis? Aaway? O, samok ang among kinabuhi, Sheila. Og salamat ka ni Aka. Kay murag migaan ang akong gibati nga makigsulti nimo. Mas makasumbong ko nimo sa akong gibati kaysa ubang tao. Tao? Tao? Gusto ko ang tao. Siya si Armando, ang akong bana. Sige, dinhi ka una, ha, iha. Kay magpaandam ko og lami ang pagkaon para nimo. Maudi ay to siya ang among kaaway. Ang akong pakyunan. Mikatol na ang akong kamot sa pagpatay niya.
May mo magdiliw na kita magsulti, Daniel. Kay musang ko sa dili mayo nga istorya. Pakilan mo, sulti ka na ako kung noon sa managing mong atraso sa laing tao. Sa dili ka pa maparehas ni Tito Diego. Oh. Dili ko parehas ni Diego. Kana! Ang ibutan si mong utok, Daniel. Dili ko mahilig sa laing babae. Lahi ang gusto sa akong kinabuhi. Busa maynusi ka ng imong ngil at kisultihan bahin ako. Ha? Wa ko'y taong gidaog-daog. Manghinaot lang ko nga husto ka. Ganong ingon man ganyan ang imong sinultihan, ha? Tungod kay nagduda ko. Na may mga tao kang hilong nga kaaway pa. Kamu si Tito Diego. Daniel! Pero dili ko mamugos sa pagpatugan mo sa tinuod. Pero manghinaot lang ko pa. Nga di pa uhay ang tanan kung makahukom ka na sa pagtugan ako sa imo mga kaaway. O kung ganong nahimo silang imong kaaway. Ha! Panuay. Panuay. Ah. May punto si Daniel. Karon nga buhi si Dino. Dako kaayong posibilidad nga siya ang nanugo og tao nga musuong kanako. Mo anam og patay sa akong mga sakop. Kinahanglan nga unhan ko siya. Kinahanglang matultulan na mo kung hain ka magtago si Dino. Armando, duol na lang yun ang imong katapusan. Labing sakit nga kamatayon ang akong ipahamtang diyan nimo. Oh, may nanawag. Hello, kumusta? Ni ano ko sa bahay sa syudad ni Armando. Mao ba? Good work, anak. Mauna na ang imong higayon. Unsay gusto mo mahitabo pa? Kinahanglang madamo sa layo si Armando. Unsaon? Kinahanglan magkasuod mo. Aron mo kumpiyansa siya. Ug makapaglakaw ka mo nga kamulang iya. Ug wa ang iyang mga sakop. Ako na bahala pa. Asa ko siya na ako na magkahigayon ako sa pagklingla niya. Sa karaang bahay nila sila. Unsa? Mao kadto ang labing hustong dapit para mapatay nato si Armando. Okay pa. Oh, may tao. Bye pa. Iha, Sheila. Gidadaan ta na lang kagpagkaon din sa imong kwarto. Humot ka ni sudan nga akong gida. Hala! Lami! Lamian ka dahil ng adobong baboy? Lami! Baboy! Kaon na! Hindi sila! Sige, sige. Kaon na. Aron mabusog ka. Nga naman? Tungod kay palangga ta ka. Palangga? Oo. Palangga ta ka. Ampot. Uwasad ko makasabot sa akong gibati kung nga nung pinangga ko ikaw. Pinangga? Palangga? Kanimo? Oo, iya. Uli tanong. Asa man ka mo uli? Nahinumdum ka na? Kung asa ang inyo? Dito! Layo ayo. Tinuod ka? Hain man layo ah. Dito, God! Kaon ko. Sige, sige, kaon na. Kay may pakiksultihan ko sa akong anak. Bisag unsaon ako. Di ka sulti sa papas tinuod. Daniel. Ha? Daniel. May problema? Wa man. Pero Daniel, kung pananglitan may mangita ni Iha Sheila. Ayaw siyang itugan, ha? Unsa? Pero nga naman, natural man nga doon ay mangita niya. Ang tagtungod ang babayana. Basta. Ayaw siyang ihatag.
Mahimo ba? Kay ganahan ko mo ati man niya. Murag siya dako na nga bata. Ma, ayaw kay palabi sa pagpangga niya ng sila. Kay dili na to kapungan nga maabot gid ang higayon nga mapauli na siya sa ila. Daniel, Tuod, may mo bag magigsulti ko ni sila nga kamera? unsa? Kinahanglang maplano ko na ang sunod kong patan. Pero, magkapahibong si Papa Gino. Nganong gusto man siya nga sa karaang bahay nila ni Ma'am Yolanda? Pati yun si Armando. Magkapahibong yun kayo. Oh. Ni alasap si Daniel. Sila? Kumusta naman ka? Okay ka lang niling maong kwarto? Okay. Bahala na dili ka makasabot sa kong isulti ni mo karon. Pero kailangan may baho ka sa niya sa kong anaw nagkasing-kasing. Gusto ko mga ipasaylo ni mo sila. Dabuang ko kadit dito sa karaang bahay. Tungod kay gihagganti ka. O hangtod karon nahasol ko tungod din eh. Bahala nagdi ka makasabot sa kong isulti. Pero may baho ka. Nga sukad, kadto pa ko makabuhat og sama ni adto sa kababae. Ug wa ko magpahimo sa kakuwang si mga huna sila. Di atong higayon nagdagganti ka. Mura ka gusto sa pangunauna sa kong tanaw. Mao nga, masaylo ako. Masaylo ako sila. Kinsalam sa ganing nalawag. Si Gador. Hello, Gador. Unsa na? Sir, may lain kong i-report nimo. Unsa ba ka na? Natultalan na namo ang gipuyan karon ni Dino. Unsa? Dili Dino ang gidan niya ngan karon, sir. Usa na siya ka Lauro Mauricio. Unsa? Pao ka na, boss. Unsa mayaw mong buhaton karon, ha? Unsa ba? Kinahanglang kuhaon ninyo si Dino. Patiya siya! Matuman, boss. Usban ko sila. Pasaylo akong gagganti ka. Ayaw gaso ko ha? Kuha anti kag hulagway. Ayaw paglihok. Mahilig siya di kag sayaw? Tuod, aning kamutan ako nga ikabalik ka sa imong mama magpapa. Mama, patay. Unsa? Patay ng imong mama? Mama, patay lagi. Unsa mahinglan sa imong mama? Mama, patay lagi. Sorry. Nga nangutan ako nimo. Salamat din imong picture ha. Kadiyot. Ay sa paglihok ha. Gusto ti kang kuhaan na ng imong posisyon karon. Ayo paglihok ha. Yan na. Murag nakakita naman ko nini imong porma. May parehas ka gitsura og bayhon. Gusto! Ang nurse sa hospital nga nag-atiman niya itong karding. Kibulungan kayo. Uway nakailas sa nurse nga paresog na ni sila. Pero dili may tabong masayop ko. Parehas nga sila down ni sila. Nagkatuto kay mi. Pero ano may nakailas sa maong nurse? Panuay. Idlas gikin si Dino da. Nakaikyas pagid siya gikan sa akong mga sakop.
Pero, kung kinsa man ang kauban niyang nadakpan, siya ang musuka sa tanan kong gustong mahibawan. Wa agad makasunod si Ricky. Anila ko na ko magtago din sa karaang mansyon. Laro kayo. Kaya ang mga tao ni Armando ang misuhong sa kong kipayan. Naningkamot sa siya maayo nga makuha ko. Pero, dili ka makakuha na ko, Armando. Ikaw ang mamatay. Ug dili ako. Ikaw. Nakatuog na si Sheila. Oh. Hello? Unsa? May pinusilay? Oh, sige. Nagduo ka nga may connection kini sa nahitabo pinusilay dito sa karaan mo, bay? Oh, sige. Muan ako. Karon dayon. Oh, sige. Bye. Salamat. Usa naman ni? Sa gunso naman kini pinusilay? Malasan nimo. Ngawa kang makasibat, oy. Ikaw gyud ang mag-antos karon sa kabuang ni Dino. Naibaw ka ba? Nga dili mahimo magkontrahon ang akong amo. Ha? Karon tugan. Tugan kung hain pang ubang taguan na ni Dino. Ayaw siya glabani kay mamatay ka kung imo na buhaton. Mulaban yung kag-agawon siya. Ha? May vibrate ang akong cellphone. Hello? Sila, anak. Gusto umis sa mga tao ni Anang Armando. Unsa? Uguwa pa mo apas na ko si Ricky, iha. Unsa? Unsa kong buhatan pa? Inahan lang madamo na sa karaang paay si Armando. Ha? Siya ang utok, iha. Usa. Siya ang unahon na itong hipos. Oo ba? Si Ricky, grabe naman saan. Huwag mag-ipapas din sa imong himutangan karon. Wa pa yun, iha. Mao ka na ang akong gikabalakan. Ngayon natagtulan man mo diya sa mga kaaway pa. Ambot, wa ko maibaw, anak. Mao pa ka na ang akong susihon. Nagduda ko. Nga doon na kayo mitador sa akong mga gaway. Gipalit tingali kini ni Armando pa. Gusto ka. Busa. Kinahanglang madalita. Kinahanglang madamo si Armando sa karaang bahay niya. Ug mabuhat ko lang ka na. Pinaagi kang Ma'am Yolanda pa. Gusto ka. Sige pa. Manawag lang ko nimo kung makalihok na ko. Ligtay lang kit sa mga kaaway pa. O anak. Pag-amping diha sa puder sa mga kaaway, ha? Oo pa. Ug ikaw sa pag-amping sa biya sa imo na imutangan karon. Bye. Gisung sa mga sakop ni Armando ang bahay na mo. Surprise ko din buhan. Pero kamay lang kayong imong panahon, Armando. Kamay na lang kayo. Kinahanglang maadto ko ang gibutangan nila sa ilang ginakpan. Uban ko, Suroy. Ako ba ang gihangyo mo nga ubanan? Uban ko, Suroy ba? Dili suroy ang akong lakaw karon, Sheila. Sheila man to'y imungan, di ba? Sheila, guwapa. Sige.
Isaan ako nimo nga dadon tagag suroy kung mauli na ko gikan ining akong lakaw karon. Ay, uban ko. Mura gina kag bata. Inusinting bata. Sige. Atangan ko nimo inig pauli na ko ha, aron dadon tagag suroy. Kaming duha si Yolanda ang mudani mo. Gigi. Sorry ha. Lagi. Sige. Gigi. Huwat ako din niya. Huwat ko. Sige. Klaro kayo ang naitabo kabiyan kilakaw niya itong Armando. Pero, di pa ko makapokus niya. Katikalig magdudas yan ako. Magpaabot na lang ko. Nga mo balik din si Armando. Kumusta ka na? Ikaw? Ako. Anugon nga wa ka na mo mapatay. Sa diyang ginmasakir na mo ang mansyon ni Dino. Pila ba'y imong sweldo, ha? Nga lunod patay ka man nga may paulipon sa salbahis nga Dino. Okay. Dili ka mo tugan, ha? Lain na lang ako'y pangutana. Hain karon si Dino. Mangluwa ka. Bastos! Gusto na kong magmalinahon. Human sa maong masaker. Kay nakabahos na ko. Pero nganong inyo pa man gipukaw. Gador! Ambi! Ang mga karaang hulagway nga nakuha niyo sa bahay nga inyong gisong. Hoy! Pre! Tutuki ug maayo kining maong mga hulagway. Ug isulti ang ilang mga ngan. Kinsa siya? Kinsa siya? Pangutan niya siya. Tao ta siya sa iyang lubganan. Isugyod ka, ha? Isug ka pa! Gusto kang mamatay sa sakit, ha? Kinipa pa! Claudia na. Ang asawa ni Dino. Nausab na gini ay ang hitsura sa asawa ni Dino, ha? Kini ang laing retrato. Kini siya. Ang bugdong anak ni Dino. Si Rakisa. Hain siya karon. Patay na. Sulti ka ba sa tinuod? Patay na si Rakisa. Inyo siyang kipatay. Si Dino. Pamati ha? Si Dino. Si Dino ang mipatay sa iyang pamilya. Kana ang ibutang si mong utok. Kini sa kining bata. Huwag ko magkailaan na. Igala lang na sa anak ni Dino. Ayaw pamakat! Nagsulti ko sinuot. Patay na ka ng bata. Naapil siya sa masakit. Naigo siya sa agabala. Okay. Mituo ko nimo. Sige. Pahuway na. Rakisa. Murag familiar nako ang maungan nga Rakisa.
Wa pang sakyanan ni Daniel. Nabisi na sab tingali sa mga patay nga nahitabo karon. Si Sheila. Naa sa swing. Yay! Saray na mi! Giatangan ko nimo. Saray man tano! Ha? Gusto gini ka nga mulaag, ha? Suroy man ako. Di man laag. Okay. Sige, sakay na sa auto. Kay isuroy ta ka. Yay! Uy, may auto mo sa inyo, unsa? Kay kamao ka bang mo abli yung auto? Daghan auto! Truck sab! Sige. Bahala nagkapoy ko. Isuroy ta ka. Hala, gisakay man ni Sir Armando si Sheila sa iyahang auto. Karing, nakakita ka ba kang Sheila? Hala, ma'am, tuwa, may kuyog sa imong bana si Sheila. Unsa? Nauli na si Armando? Maupag yo'y paghunong. Unya, may sugat man dayon si Sheila. Unya, kalit mo lang dayon silang ng lakaw. Unsa? Asa man kato sila, Karing? Tawagin na lang sa iyang cellphone si Sir, ma'am. Husto, ang akong cellphone. Lakaw, kuha akong cellphone sa tukador, Karing. Yes, ma'am. Animal, asa man kato dadaan ni Armando si Sheila? Ang armas na akong gibilin na indapit. Ang lulungan. Tuan rin ako ipasak dito. Akong giputo sa plastik. Mauna lang niyo ako higayon mapatay ang kriminal. O dili ko rin ibalap yun. Ni ana ang armas nga ipatay ko kang Armando. May sugod ng banhod ang kasakit sa akong samad sa tiil. May tulob sa sapato sa gawas. Mauna ka na ang nipusil ako. Magandang kong daan. Kung ablihan niya ka ng pultahan, patay siya. Namingaw sa gawas. Nakabantay tingali ang panuway nga ni ako sa suod. Mihunong si Ricky sa atubangan anong usa ka pultahan nga may tinuusab sa duko ang sahog. Naaka diha makasuod si Armando. Paabutan ko na lang ang sunod nga may tabo. Ako ang backup karon ni Ricky. Bumusipyat siya sa pagkuha ng Armando. Uhon ko na cute ka ng tigwa nga kung maapiki si Ricky. Huwag yun mo abli ang panuhay. May lain baka siyang plano. Pero, way laing kalutsan paingon din sa suli ng kwartos mga bata. Kaya kini abli nga bintana. Gilisok na niya ang siradura. Mamatay tagyod kung imo kining ablihan. Mamatay ka! Naigo ko siya! Naigo ko! Dilisab ko makabalog! Naigo sa abaga si Ricky. Tabangan ko siya. May mipot! Pa? Pa? Dili! Ay, ka ba? Tingog ka rin niya lang. Sa suod, Daniel! Midagan si Ricky may gusto siya. Kailangan mo tago ko ini parto. Ako! Pakyas ni Karan. Pa! Hain ka! Pa! Hain ka! Pa!
Fidel! Samaran ka! Sunda ang kaaway. Nagkadagan kini. Tuaagi sa kusina. Di ka na pa! Kinsa ba ka nagkikaway ni Papa din eh? May tinuo sa dugo din eh. Mula husos awas. Oh, ito ang lalaki. Ito na siya. Dagdagan pa yung karubihan. Gukdon ko siya. Agay. Naigok ko sa abaga na. Kailangan makabot ko sa kusakinan. Ano? Nasundan ko sa pulis. Buang ka! Nalaga ko sa kinan. Kinahanglang makapalayo ko yung napita. Wait, kiwa ko may gusay pagpusil. Oh, dili. Nakasibat ka ng paruway. Huwag ko maklaro ang iyong panagway. Pero samaran siya. At si Papa, balik ko na ko si Papa. Kailangan may baho ko kung gano'n nahimo ang pinusilay din eh. Pa, nakaigya siya. Nagkamayong ka ba sa iyang naong? Huwag ko maklaro ang iyang naong. Ngano di ay? Ikaw, nakaila ka ba niya kung kinsa siya? Wa. Si Sheila. Pangita siya. Dali. Tanawang mga kwarto. Unsa? Sheila! Sheila! Oh, Sheila! Unsa ka nang gibuhat mo? Nganong nagada sa babaw sa aparador? Oh, unsa? Kadaog diha. Wa kay ang hikadlukan. Buto! Wa na ang nagpabuto. Nagkaikas na. Dali na. Mamauli na ta. Ang telepono. Hello? Hello, ma. Ada si Papa karon dayon diri sa ospital. Napusilan siya. Unsa? Kensa nakapusil niya? Oh, Daniel, si Sheila. Unsa na hitabo ni Sheila? Way na itaw ni Sheila, ma. Ada na lang si Papa. Kay doon na siya samad sa tiil. O ako na muna ni Sheila balik na sa bay. Oo, sige. Hain man siya ang ospitala. Ricky, samaran ka. Abaga lang Tito. Okay. Kumusta man imong nakaw, ha? Unsa may nita mo? Makuha ng talang mo si Armando, Tito. Pero, kalit ang miabot ang anak niyang pulis. Unsa? Tito, kinahanglan nga matambalan mo na ko. Kay, pangitaan pa na ko paagi kung saan sa pagluwas si Papa Fidel. Gikan sa mga sakop ni Armando. Sige, dali. Tanawon ko ka ng imong samad. Dali. Sheila, dili ka na mo gawas din sa bay, ha? Tago lang sila. Dinibay? Oh, kinahanglan man ni Gurta. Gaway na kasunod dato din eh. Kisa man sunod? Ang kaaway. Sige na, sunod si mong kwarto. Sige, sud ko kwarto. Sud ko. Nakaikyas pag yun sa kamatayon si Armando. Oh, hinoon. Daghan pa ko gigayon. Aron pagyun siya. Armando? Armando? Okay na ko, Yolanda. Kinsa man ang imong gikapon niyo silay? Ha, Armando? Nagtuo ko nga sakop ni Dino. Unsa? Si Dino? Buhi pa si Dino? Oh, Yolanda. Ug nagdana siya sa ngahan nga Lauro Mauricio. Unsa? Ang mga taong demonyo. Dugay ka din patyon, Yolanda. Armando, husto na. Dili na ko gusto maghisgot pa ni Dino. Karon nga nakasiguro ko nga dako siyang buhi, Yolanda. Dili ko siya hunungan hangtod nga ako siyang mapatay. Armando. Ayaw kong pagkita nga muhila ka.
Nakasabot ka ba, Yolanda? Ano naman ko? Nung di man mawasak kung una-una ang nakita ko kaganina. Ngumuro nakilak si Armando ko nagtanaw sa palibot silang karampay. Nga naman ka ni. Oh, may nanuktok. Sheila? Sheila? Naadi ay ka diha sa shower? Naligo ka? Sheila? Sheila, gawas na diha. Wala, tugnaw kayo. Oh, dali. Trapuhan ko ikaw ining tuwalya. Dali, Sheila. Maayo kay kamaumang kang maligo, inday. Tudlo man ako, mama. Gitudloan ka sa imong mama? Sheila? Hain man gid ang inyo, ha? Amo? Tuwa sa amo? Unsa may ngan sa imong mama? Ay, mama? Gutom man. Kaon ka? Sige. Pag-ilis una, ha? Kay mga untang duha. Mayo gani kay tapsing sa baga kong samada. Ricky. Kasulti mo na mo ni sila kagatina. Kadiyot sa kami nagsulti. Ay, naibaw ka ba sa sunod niyang plano, ha, Ricky? Wala na magkasulti sa sunod ng buhaton. Tungod ka nagtuomi nga makuha na mo ganina si Armando. Kinahanglang mahipos na siya, Ricky. Aron mabawita ang imong amahan. Husto ka dito. Giunsa naman ka nila si Papa. Dili kininilapat yun, Ricky. Kana ang nasiguro ko. Kay maggamit pa nila ang imong amahan. Aron mo surrender ta. Ha? Pero, dili kita mo surrender, Ricky. Si Armando ang angay nga mo surrender. Mingaw na. Wa pa makagawa sa ospital si Armando. Dili may mong mubiya ko din sa ilang panimay. Kinahanglang magpaduol ko sa akong mga kaaway. Oh. Babe. Kasi ano nagilag? Baby. Oh. Si Ma'am Yolanda ka na nagilag. Ano man siya? Animal kita sa Danila. Nasamdan di ko niya. Man ang takang buang ka. Ikaw ang unahon kong tumba. Buisit kang pulisa ka. Nakuha na waluntan na mo si Armando. Kung huwag ka pa muabot. Buisit! Nagkasabot kami si Papa ni mo, Daniel. Nga kung wag mo claim nga ginikanan ni Sheila, kami na lang una si Papa ni mo ang mahimo niyang ginikanan. Dili. Kung nga nung dili man mahimo, Daniel. Nganong supak ka, Daniel? Oh, ha? Oh, Dili ka ba di ay gusto? Nga makabaton kag balik og igsuon? sorry. Pero di lang ako masabdan ang inyong tumong. Daniel, nagkinahanglan si mama mo kang Sheila. Busa, at taga na to sa gigayon nga makasuway og anak nga babae. Og ayaw pangigi, ha, Daniel? Sige. Ariw lang ko.
Wa na siya masuko, Inday Sheila. Dali na. Mag-ilis ka na. Kay aron guwapa ka nga mo atubang sa kananan. Dali iha. Daot sa ako. Kanang kalit mo na kumisupa ka ganina sa gusto nila mahitpo ni Papak Mama. Naibaw ko. Ngawa ko mangigi ni sila. Pero, di lang ko gusto nga. Tatahon ako siyang igsoon. Kumusta na ang imong pamati sa imong saman, Ricky? Okay naman, Tito. Og panahon na. Ngaluwason ko si Papa. Unsa may plano mo? Kinahanglang mutugaan si Armando. Kung nakain nila ibutang si Papa. Dibati ko nga buhi pa kini. Ako usab. Nakasiguro ko nga buhi pa kini. Kinahanglang mapugos si Armando. Pagtugaan ko nakain si Papa. Ricky, ang iyang asawa ang gamita. Ha? Si Yolanda. Niya ang iyang retrato. Aron makasiguro ta nga siya ang makuha mo. Tito, sigurado ka ba nga importante ni Armando kining iyang asawa? Sigurado ko, Ricky. Kay asawa siya. Siya ang kidnapa. Aron ibaylo mo sa imong amahan. Ug aron makuha ko si Armando. Tito, Gusto kong makita ang asawa ni Armando. Ug siya na magpakiluos sa atong atubangan, Ricky. okay. Matuman ang imong gusto, Tito. Kining asawa ni Armando ang kidnapon ko. Sige. Unsa man? Pila man katao ang imong gikinahanglan nga mutabang nimo. Nabusog ka ba sa panihapon, Sheila? Yeah! Busog ayo sila! Busog ayo! Maayo. Tuod, doon natin buhaton karon. Sikreto lang ni nato, ha? Ha? Gididaan ko nila sa pagbuhat ini. Pero, kisupak ko sila. Kay mas mabuang ko kung dili ni nako buhaton. Oh, saan ka niyang buhatan? Karon nga may abot ka sa among kinabuhi, Sheila. Matuman na gyud ang akong gipangandoy. Pangandoy? Kanta ko, pangandoy! O sige, kantahi si mama nimo og pangandoy. Somewhere over the rainbow. Bulkaw na ko. Huwag ayaw mo paggawas si Dennis Bayhat kung dili mo mananghid. Daniel. Sige ma. Hi. Sila, bye-bye. Bye-bye. Yolanda, matuog na ko. Sige Armando. Kaya ako ulan ning ubanan si Sheila. Tuon na silang tanan. Nang lakaw na. Dali na, Sheila. Dali. Tago ta. Mama? Magtago-tago ta. Dili ta pakita nilang tanan. Sama ko dadain niya. Ricky, may natawagan akong mubantay kung mulagaw si Yolanda. Maayo na, Tito. Huwag na usabang akong plano. Lain ang pakidnapod na kang Yolanda. Unsa? Kinahanglang maniguro ta, Ricky. Unsay buhaton ni sila ni atong plano karon, Tito? Wa siya ibuhaton, Ricky. Aron dili siya mamiligro.
Pero naibaw na siya nga si Yolanda ang gamiton ta. Batok kang Armando. Sige, dito. Magandam lang kanunay, Ricky. Aron ready ka sa tanang higayon kung makidnap na si Yolanda. Dali. Niya na ta sa luyo. Nakita ka? Niya ng kwarto, ha? Kwarto? Na kwarto! Ana, tatago, Mama? Oh, anak ta diya mo tago. Dali. Yan ang yawi. Yan ang yawi. Dali. Sud. Dayon iya. Tago na ta din Oh, anhita manago. Way mahibaw nga ni kita din Ngano, tago man ta. Kinsa man ngita? Way mangita nato. Pero, mutago ta. Kay doon ako'y buhato ni mo. Sa man ta din kaon ta? Dili ta mo kaon. Doon na lang tayo buhaton. Lingkod sa diha. Sa mga iyang buhaton ako. Huwag ka ni diferensya sa utok ang asawa ni Armando. Iha, Sheila. Iha, niya na ang akong gustong buhaton ni mo. Imo ning isulob ang maong sinina. Kay karong adlaw, mao ang adlaw mong natawhan. Ha? Misiga man gud ng imong mga mata nga nagtanaw ining nindot ka sinina. Iha, ako nang giimagindaan ang imong lawas. Sige, isukod din Dali, ilisan ta ka ha. Yay! Nindot sa nina! Nindot ning maong sinina. Kay ako yun gipalit para sa imong adlaw. Sige ha, isulob ni. Kinahanglang gwapa kaayo ka karong gabi una. Yay! Ayaw paglangas, aron matarong tikag ilis. Nganong iya manikibuhat? Sige, isulob na ang imong gown. Dali. Yeah! Nindot ako sa nina! Yeah! Mauli ay kini ang hitsura sa anak ni Dino. Ngaghingan lagrak kisa. Mas naklaro ko siya din Siya gyud ang gilugos o gipusil ni Diego. Nakatampo sa akong kahasol kadto si Diego. Pero magbayad paghihapon si Dino sa iyang pagpatay tang Diego. Panuay. Si Claudia. Nagpahiyom tuod siya ining iyang retrato. Pero klaro kaayo sa iyang mga mata ang kasubo. Ug sa gihapon ni Dino ang gibating kagul-anan ni ining Claudia. Labaw na kang Yolanda. Naana, nakailis ka na. Wow! Kagwapa na nimo, Baby Jasmine. Kinahanglan ko niya, Baby Jasmine. Sheila, ining kwarto ha. Ikaw si Baby Jasmine. Ang akong Baby Jasmine. 21 anyos ka na karong adlaw. 21 anyos ka na. Busa, magselebrar ta sa imong edad. Katagaan siya nga 21 anyos ko arong dili ka. Abi ni mo, Baby Jasmine. Matagtuig. Anhi ko ining kwarto ha.
magselebrar sa imong adlaw. Maipakita ko nimo ha. Tanawa. Mao kini ang imong sinina. Sa dihang nag-adlaw ka og usa ka tuig. Dayon kini sa dihang miduha ka na katuig. O kini usab nga laing sinina. Sa pag-adlaw mo ikatulo ka tuig. Kompleto sa gamit ng pag-adlaw. Kini Jasmine. ikaupat. Kini ikalima. Ikaunom ni nimo. Ikapito. Kini ikawalo. Kini ikasiyam. Ikanapo ni nimo. Kini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sheila. 10 years old na ang akong baby Sheila. Gwapa ako, baby sister. Mama, no? Oo, gwapa kayo siya. Ricky, sa may regalo mo kang Sheila? Panyo. Thank you! Sige. Blow na your candles. Sige na. O karon, 21 ka na. Busa, blow na sa imong kandol. My cake? Oo, mao ni ang imong cake karon sa imong adlaw. Sige na, pag-wish na. Unya, i-blow na ang imong candle. Wish? Wish. Pag-wish og butang nga makalipay nimo. Kaya ako naka-wish na ko. Niya ka na nga makapuli sa dapit ni Baby Jasmine. Dili ko gusto nga isipon kang anak nila ni mama o papa. Dili ko gusto mahimot kang igsuon. Ngi. Suko ka? Wa ko masuko. Pero ampot. Lahi ang ako pagtanaw ni mo sila. Hello. Pa, ayaw na yung hilabdisiran na. Kagibantayan si maayo karon ni Daniel. Unsa? Kailangan naman ni Gurot ang wipe pilpak sa tuwaton. Okay. Magpaabot na lang mi sa sunod mong tawag, iha. Doon ako ilain gustong buhatan pa. Unsa man ka na? May rapist na nakapuga. Gahapon lang. Ilaga ang alias. Gusto nila ako makitaan. Ako'y musilot niya. Okay. Palihukon ko ang akong mga tao sa pagtultol anang maong lalaki, iha. Marco ang iyangan alias ilaga. Okay. Ako nang ipapangita. Dali na nang makita nila ni Timoy. I-text dahil ang iyang address pa. Sige, bye ba? Bye, iha. Mas init ang dugo si Sheila sa mga rapist kaysa pagpanimahos kang Armando. Dili ni maayo nga ilanan. Inahanglang iyang mapatay si Armando. Hapit ng gabi o pag ginako makita si sila. Hay, baka na siya paingon. Pero kalit man siyang migawa sa gate. Mag-ulgod si mama kung dili na ako makitaan si sila. Di ko mapauli kung di na ako siya mada. Namilig ko si sila kung binuangan siyang mga bukoy. Ay gwapa siyang pagka-retarded. Somewhere over the rainbow, way up high. Mingaw na ng tapita. May vibrate ako sa phone. Si Papa. Hello, Pa. Nasultula na ang gitaguan
Ang puno ba? Unsa? Wag yun ni mo makit-is si Sheila, Daniel. Wag yun. Wa, ma. Pero ikaw bala ka. Mubalik kong lakaw. Pangitao na ko siya. Ikaw lang kumipauli aron mag-ilis. Ma, ayaw pagilak. Ayaw palabis yung gibati. Daniel, nahibaw ka gyud kung unsa ka importante na ko si Sheila karon. Naibaw ko, ma. Pero ikaw bala ka. Kaya ako siyang danton din pagbalik din mo. Salamat. Salamat, Daniel. Niyan ko sa giingong dapit ni Papa. Niya ini dapit na magtago ang rapist nga nagkabuka. Ang mga rapist na sama ni mo. Sama ni Chico nga gusto mang rape o mga inosente. Angay lang ipuson. At dili na makapang-rape pa. Hapit ang lamok adawon. Huwag na ako makit isisira. Asa mga siya ron? Makadanira magid og mga lalaki ang iyang ka ganina. Kay nagdaster lang eh. Unya, miamag sig maayo. Walang tidaw tang mahitabo niya. Di lang unta siya makasugat og mga daotang tao. Kadlawon na Katran. Niagad ka ininapita ang rapist na bagong nakapuka. Huwag ka malipat ang mga kontak ni Papa. Ano may ani kapitaw ni napita? Subat mo kas kayo. Dali dali bi, magbuhat sa kayo. Oy! Ano sa kanay? Ikaw yun si Marco. Or ila pa. No. Oh, nakailagan ako. Oh, ang ibong sinot yan. Tarong na! Ayay! Ibuhat mo na ako. Ayay! Ang mga dautan nga saman mo. Angay lang putlan sa kalipay. Ako si Rakisa. Ayaw kong putli siya! Kinakailang mahipis nag-anang ang na-rapist gastahan mo, ha? Kung mabuhi ka pa, magbuhat ay pagdautan. Dagi ka na ka, nagkabati ka, ha? May mga ako ang ka sa libat. Bisa ata ka pa magtago, madumduman ka ka. Upauli lang kong kadyot para maligo. Bubalik na rin kong lakaw. Oh, uy! Ayun ba? Si Sheila ka na nagloko sa gawa sa gate. Sheila! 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 Oh, salamat itawag nga nakatulog-tulog kag balik din sa bahay. Salamat! Dali! Alsahon ka! Nagkaring! Abli na yung gate! Nagkaring! Dali! Isuda yun siya siyang kwarto. Dali! Ayaw yung biddings, ma. Kaya ako siyang ipahiluna. Oh, Daniel. Sige, ipahiluna na siya. Sheila, pahuyo na, ha? Pastilan, nagkalapok man ang iyang tiil. Ug may garas siya sa iyong bukton. Away ko. Kinsa ang nag-away ni mo, ha, Sheila? Ambot, mga tao. Ambot. Sige, Daniel, gawas na lang. Ako na yung atiman niya. Ilisan ko siya. Sige, lakaw na. O ma, kung mahimo, pangutan na siya kung kinsa ang mibutang ang mga garas siyang bukton. Oh, kadyat. Hello.
Unsa balita? Unsa? Nakita na si Marco? Sige, muan ako karon dayon. Bye. Ma, nakita na ang puganting rapist nga akong ingon ninyo. Busa, ako sa atuon. Aray! Away ko nila. Kinsa ang nag-away ni mo? Mga bata, ila bato sila. Oh, Sheila, inom na ining gatas, oh. Maayakin kailis ka na. Init man. Hinahinay lang. Nga milakaw ka man. Ambot. Sa sunod, dili ka mula kawakon wa ko. Oh, mama. Kana. Musaad gid ka. Wa lang ka mahibaw sa kabalaka nga akong gibati kakahapon. Nga kalit ka lang nawa. Iha. Ayaw na nag-usba, ha? Oo. Dili na usab sila. Langga ni mo, Inday Sheila? Oo. Pinangga ko ikaw. Ikaw ang nag-usab sa akong kinabuhi karon, Sheila. Busa ayaw na pagbiya na ako kung dili ka gusto nga mag-uol ko. Oo. Dili na biya, Inday Sheila. Langga man, Inday Sheila. Pagkadaghan sa dinunggaban ni dito ka na. Butaan pagit siya. Kinsa ka nagbuhat ini? Excuse me. Ikaw ba ang doktor ang nagatiman niya? Oo, ako. Kumusta ang pasyente? Nagasulti ba siya kung kinsa ang nagbuhat ini niya? Sa diyang gitabang siya. Wa sila ang giyaw-yaw nga ngan gawa sa rakisa. Unsa? Ma? Kumusta na si Sheila? Nakatuog na siya. Gikaapoy og maayo. Kumusta na ang imong lakaw? Buhi ang rapist, nga pugante. Unsa? Na-admit siya karon sa ospital. Pero daghan kay siya dinunggaban. O gibutaan pa gini. O may gikadlukan siyang pangan. Unsa mangana? Rakisa. Rakisa? O ka na, ma. Rakisa? Unsa ka ng inyong gisgutan, Yolanda? Daniel? May rapist nga misang ko sa ospital pa. Gibutaan eh. O gagikadlukan nga pangan. Rakisa. Rakisa? Opa. Familiar ba nimo ang mga pangan? Kuan. May nahinumduman lang ko anang ngana. Kinsa man pa? Wa. Ako sab, doon ako nahinumduman. Diyaw na mo. Armando, unsay nahinumduman mo anang maungang rakisa? Angan sa anak ni Dino. Unsa? Karon, dianan ako ang kopya sa CCTV camera sa crime scene atong tunay. Ni ato ay babae nga gilayog ining bahina sa bahay. Uy! Mura man og si Sheila kining maong babae. Nakita ko sa lagitan sa kong kwarto. Ug nabalaka ko sige pakitang kalipay sa mong inahan uban kang Sheila. Unsa? Unsaon naman lang. Kung usa ka adlaw ni anak, mutong nga dinhi ang iyang tinuod nga ginikanan ug kuhaon siya. Pa Armando? Masakitan ang imong inahan, Daniel. Paningwaon nato, nga di na mawa din sa atong panimay si Sheila pa. Unsa? Kung siya lang ang makahatag og kalipay ni Mama, ato kinihatag ni Mama. Karing, ikaw na'y bahala din sa bahay, ha?
Kinahanglan mapalitan ako og bagong sinina si Sheila. Uban ko, mama. Ha? Kuyog lang ko, mama. Suroy man, Sheila. Sige, uban ta. Pero anak ka lang sa auto, ha? Sige, dali na. Mangumpra na ta. Kipabagan na ito sa kinan, ma'am. Unsa? Ma'am, panganda, ma'am. Kimurag mga daw tang tao ni. Unsa? Ayaw paglangas. May bunot nila sa ilang armas. Sheila, dali. Kunat ni Mama. Ayaw paglangas, Mer. Ma'am, puyog na lang na mo. Aron dili mo masakitan. Diho ka! Ayaw na tao na sa Saya! Ayaw na ninyong suntok ka si Sheila. Mga ba na ni? Dali na, Sheila. Mga na lang ka. Mama! Dali, Sheila. Dili ka pasagdan ni Mama. Dali. Mga ba na lang ta nila. Aron dili tapat yun. Dali na. Dakos ni Mama. Hello? Armando, kumusta ka na? Dino, ikaw kini. Ako, patas na ta, Armando. Usay buot mong ipasabot. Niya na sa akong mga gamot ang mahal mong asawa. Usay buot mong ipasabot, ha? Pagitao na ang imong asawa kung imo pa ning makitan. Bye. Yolanda! Yolanda! Sheila! Hay ka mo! Yolanda! Sir, milakaw man sila, sir. Oy! Milakaw man sila si Ma'am Yolanda. Mag-shopping man kuno to sila. Dili! Hello, pa. Nanawag man ka? Pauli ka na yun, Daniel. May nahitabo sa imong inahan o ni Sheila. Unsa? Nag-shopping sila. Basta! Pauli na lang, karoon na yun. Hoy! Ngano man mo? Inyo man mida! Sheila, ayaw na lang magsaba-saba. Bad mo no! Bad mo! Mga mister, kinsa man mo. Unsa may inyong tumong inyong pag-kidnap na mo. Kung gusto mo kwarta, tao ka lang ang akong bana. Ayaw lang ninyo yung taon ni Unsaa. Bad na sila no! Oh sila. Mga bad na sila. Sa dilit na magsupak-supak nila. Mabuutan lang ta nila, Mama? Mapinuutan ta. Aron dilit ta nila postelon. Daniel! May hitabo din sa imong inahan. Kay niya si Mumoy. Giatangan day sila. O gikidnap ang imong inahan o si Sheila sa mga lalaki. Unsa? Daniel, kinahanglang maluwas ang imong inahan. Ako namang itagpaging makitan sila. At ang ilang nga magpanawa sa mga kidnapper. Aron may bawat ako noon sila tuyo sila pagkidnap ni Mama. Tawagan ko kung doon manawag. Oo, Daniel! Hala, hunong na ta. Abot na ta, Mama. Unsa naman kaning dapita. Dili man ta makakita sa gawas. Mama, patayon ta nila? Sheila, ayaw gyud pagbuwag na ako, ha? Oo, dili ko buwag nimo, Mama. Ay! Dali na mo! Dali! Hinahinay lang. Ay, ano tas Mama, oy! Ay, mo na siya! Aray! Dali na! Ang animal nga Dino, naunhan ko na. Ha!
Si Yolanda ang iyang gamit batok ka na ko. Pero, di ko magpadani ni. Ako ang mudaog sa tong away, Dino. Ako! Di kulbaan kapag maayo nga ni anak ko karon ang imong asawa. Armando? Unsay gusto mong mahitabo, Dino? Gusto lang kong magkabati sa imong tingog na mabalakaw maayo. Naibaw ko nga mahal mo ang imong asawa. Magtita ka! Humano na itong away, Dino! Di na ko gustong mabintahaan pag mo, Armando. Tibok na kong pamilya ang kimasakir mo. Busa, kuhaan ko sa ikaw sa tanan. Nagkabati ka. Kuhaon ko ang tanang mahal mo sa kinabuhi. Ang salbahis! Nganong wa pamangid nako siya mapatay sa dihang among gimasakir ang ilang lugar. Gibuhi yun pagbalik ni Dino ang nakatug na mong away. Animal ka, Dino. Ikaw ang sinugdanan sa tanan. Salbahis ka! Kaya mo susod! Oy! Bad boy lang ka na! Sheila. Day, mangita tagpaagi nga magkagawas ta din. Oh, sirado ka ayon ni kwarto. Simentado ang tanan. Sheila, nahibaw ko nga nahadlo ka. Dali, kakos na ni Mama. Kakos, armawa ang imo kahadlo ka. Oo. Gakos ko, Mama. Gakos ko. Sheila. Shh. Dili na lang tamang langas, ha? Ayaw ka bala ka. Nakasiguro ko, nakarungi kayo na, nahibaw na si Papa Armando nimo ining nahitapo nato. Huwag nangita na sila paagi karon si Daniel na matultulan kita din eh. Sige, uwat lang sila, Papa. Oh, paabuton ta sila. Luwason na lang kita nila, Sheila. Nagaring. Ay, Dong Daniel! Ay, salamat intaw, Dong, nga ni anayo ka. Kasi papa ni mo, grabing nakapanghagis. Oy, nasuko nig maayo, human niya matubag ang nanawag sa telepono. Unsa? Doon ay nanawag sa telepono? Oh, ay, ito na sa to. May lupad na sa mga butang silang kwarto. Ay, naulsa naman ka ng amahan mo. Dini ka lang. Ako susyon si Papa. Naulsa magkadis si Papa. Pero nasuko misig maayo. Pa? Uy! Karong ipambuak mo na nimo mga butang din sa imong kwarto pa. Naglagot lang ko, Daniel. Naglagot ko! Nanawag na mga kidnapper? Oh. Pilay lang ipalukat ni Mama og sila. Wa siya mo hisgot og kwarta. Unsa? Pero imposible na pa. Nga, magkidnap lang sila nga, way labot ang kwarta. Ambot! Daniel, kinahanglang mabawi na sila daw sila. May naglihok na bahin ini pa. Ang tawag lang sa kinapir ang paabuton ta. Nagtuo ko, Daniel. Nga dili kwarta ang tuyo sa maong mga kidnapper sa ilang pagkidnap sa imong inahan. Unsi? Kaya ano? Unsa may pagtuo pa? Ambot. Kinahanglang mailhan ko na ang utok sa mga kidnapper. Aron mahibaw ko kung unsay iyang motibo sa pagkidnap ni Yolanda o ni Sheila. Gutom man, Mama. Ngayo tak kakaon. Unsa? Ayaw na lang paghasul-hasul ang mga kidnapper. Itingalig ilat ang pasakitan. Pero, gutom man.
Unsa man gyud inyong tumong ining inyong pagkidnap namo ha? Pila may inyong planong ipalukat namo? Dali! Ay! Buhay na si Sheila! Sheila! Ayaw magbuha ka ma! Manuhay ka! Ayaw ba? Papato mo! Sheila! Ayaw na niyo ganda si Sheila! Ayaw! Buhay siya! Ay! Mga salbahes! Ibalik na diri si Sheila! Ibalik siya! Mga salbahes! Ayaw yung tao nagpasipad si Sheila! Maluoy mo! Ibalik niyo diri si Sheila! Kumusta? Okay ra. O sa sunod na itong buhaton karon. Kinahanglang maluwas ko si Papa Fidel. Gikan kang Armando. Si Ma'am Yolanda ang imong ibaylo kang Tito Fidel? Mao ka na. Pero sa dili ba? Kinahanglang makuhaan kung nagkwarta si Armando. Unsa? Kinahanglang magbayad siya siyang pagsakit sa akong amahan. Naibaw ba si Papa Dino sa imong mga plano? Di na kinahanglang may bawa pa siya. Siguro ako na, Ricky. Dili mahimong supakon si Papa sa iyang gustong mahitabo. Sheila, kinahanglang may mabuhat na para sa atong kagalingon. Nakinahanglan kong kwarta. Aron mabutang og luwas nga dapit si Papa. Kung maluwas ko na siya, gikan kang Armando. Armando, niningi kayo na. Akong ipanituro nimo nga mohila ka og tuko tungod sa imong pagpatay sa akong pamilya. Kung dautan ko, mas dautan ka, Armando. Kriminal ka. Ug kana ang gusto kong imong bayran sa imong kinabuhi. Sud sa wow katuig kong nag-antos sa imong gibuhat. Gikuhaan ko di mo sa tanan. Busa, kuhaan ko sa ikaw sa tanang mahal sa kinabuhi. Oh. Pa? O pinanawag? Huwa pa. Pa, dili ba himong magsige ka lang og inom diha? Samtang nagkatubang tali ng dakong problema karon. Pero naglibog ko. Naglibog ko unsay akong buhaton. Wa na manawag ang demonyo nga kidnapper. Kinala magpaabot pa. Daniel, nabalakan ako sa posible nilang buhaton kang Yolanda. Wa ka bakit ba kailan ni mga taong may kidnap ni Mama pa? Kuan, amot. Kung mailhan mo sila, mas dali natong matultulan si Mama. Daniel, mahimo ba? Biyahe lang ako din eh. Ako na magpaabot sa tawag sa mga kidnapper. Hello? Handa ba na ang inyong gikidnap nga akong tao, Armando? Kaya andamon ko ang patanong babae. Ha? Kinahanglang ibalik mo na ako ang akong tao. O mahibalik kanimo ang retarded. Og si Yolanda, ha? Kadali pa nimong malimot, Armando. Huwaan ko ikaw sa tanang mahal mo sa kinabuhi. Kana ang akong silot. Dili! Iuli na to si Yolanda! Mauna ka na, Angel. Darong gabi na itong ibaylo ang atong mga bihag, Armando. Manawag ko nimo kung asa ta magkita. Bye. Hello! Daniel! Pa, o sa iyang gusto mahitabo? Si Sheila lang ang iyang iuli. Dili si Yolanda.
Daniel, lakaw. Pagitagpagi nga matutulan mo ang ilang naibutangan ka ni mama ni mo, o gigol man ni sila. Opa. Panuhay. Unsa man kahilaing plano ni Dino. Kuhaan ko niya sa tanan. Dili ka mo lampos sa imong tinguha, Dino. Dili! Kinahanglan makapanawag na ko silang Armando. Aron masitahan ko siyang kangidad. Mailukat sa iyong asawa. Unsa? Dili na nato iuli si Yolanda kag Armando, Ricky. Tito. Kuhaan ko sa tanan ang salbahes nga Armando. Oo niya pa. Si Tito Fidel. Ikaw ang akong gibarter kan Tito Fidel mo, iha Sheila. Ako? O papasa sa imong hunahuna ang pagpangwarta kang Armando, Ricky. Oh, Tito! Nabati ko ang inyong gipanagsultihan. O guwa ko makauyon sa imong plano nga mangwarta, Ricky. Oh. Sorry, Tito. Kung gusto kang kwarta, ako ang sulti. Nagkasamot ka. Oo, Tito. Sige, iha, siya. Andama na ang imong kaugalingon. Kay ikaw ang ibaylo ko kang Fidel. Usay plano mong buhaton sa asawa ni Armando? Si Yolanda. Ako siyang binilanggo. Hantod sa hantod. Imong binilanggo si Yolanda? Oo, iha. Ako na siyang binilanggo. Usa siya sa mubayad sa pagmasakir ni Armando nato sa unang panahon. Mao ba? Sige na, Ricky. Pangandam na mo. Kay karong gabi mahitabo ang panagbaylo. Maluoy mo! Ibalik dire sa akong nahimutangan si Sheila. Inosente in town siya. Ayaw rin yung siya kung saa. Kung kinsa man mo, buhi in town si Sheila. Buhi siya. Dong! Hoy! Hay na si Sheila. Wa ko maginahanglan anang maong pagkaon. Si Sheila ang ibalik din sa ako ng mutangan. Hoy! Wa siya mutubay na ako. Giunsa naman ka nila si Sheila. Hello? Gador! Andama si Fidel. Ibalik na sa kang Dino. Sige. Bye. Kung mahibalik na ako si Sheila, ang pagpangita na usab ni Yolanda ang akong isunod. Hello? Oras na nga magbailot ang bihag, Armando. Mahimo ba og muhangyo? Wala ikaw saban sa tanang gikasamutan. Ang retarded lang ang ibaylo ko kang Fidel. O guwa na'y makausap, ana. Okay. Kung maoy imong gusto. Sa kita mag-abot. Hello? Kinahanglang mapatay nato si Dino karon. Kung mahitabo na ang binaylo ay, kung magunitan na nato si Sheila,
Ang sniper na ang bahala kang Dino. Nakasabot. O sige. Ihatod na diri si Fidel. Bye. Oh, niya na. Ni ana sigador uban ni Fidel. Mayo kayo makabantay si Papa ang kisundan ko siya. Daan bakit ko. Gadura siya ilaing buhaton. Uga si plano nga sultihan ko ini. May laing sakinan nga nagpaingon. O biduol sa atbang sasakinan ni Papa. Nag-atbang na ang upat kasakinan. Kinalamangan ko. Kitirig may tapo ang pinusilay din eh. Gawa sa siya. Sige. Magdrama ka na sa ha. Aray! Ayaw pa! Ayaw ko! Awaya pa! O siya naman. Hain ang inyong bihag. Niyan na! Ang inyong retarded! Ayaw ko ibang sakit. Tingali doon na yung mga polis nga dahil yung mga tawana. Sheila! Sheila, dali na! Pagawasan lang akong amahan. Hay, si Papa! Ricky! Giyon sa niya si Papa. Kanungin ko na niya kayo kang. Buhay na si Sheila. Aron mahibaw ka kung naunsa na imong amahan. Ricky! Lakaw na sila! Papa! Loy! Si Mama! Ricky! Salamat. Dili! Mga ayop mo! Diyan sa inyo si Papa! Pa! Pa! Dili! Kanak ko sa imong saman pa! Pagpantay, anak. Oh, mga traidor! Yeah! Pa! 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 Upo pa! Upo lang yun! Nagpapadagan sa manok layo din eh! Nahibilin ang traidor niyang mga kauban! Mga traidor! Pa! Ano mo? Ano? Di ang polis! Pa! Pa! Dali! Sakay sa auto pa! Malibata! Dali pa! Kinanglang magkabiyata pa! Hulong! Puso ko ni matauhan, ada! Nagkasipat silang tanan. Sundan ko sila. Kailan may masundan ko nila. Gulit yung bayo sila! Kinanglig na masundan sa mga kaway! Nano, suko man sila. Ayaw lang pangutan na! Kay maglabad na kinig mo oo! Labad naman ako, Papa. Sakit ako, lawas. Away man ko nila. Wa na'y magkapangaway ka ni Mugikan karon. Kay taguan ta ka. Aron dili ka na makidnap og usaba. Wa na gid nila ibalik din sa akong nahimutangan si Sheila. Kiunsa naman ka nila si Sheila? May abot na. Hoy! Mga salbahis! Iulit ninyo din ako si Sheila! Hoy! Wag yun sila manubag. Sheila! Sheila! Inday, tubag ako! Naunsa naman ka! Wag yun mo tubag si Sheila. Kung mao ka na, doon na nagyod sila gibuhat nga dautahan kang Sheila.
Sheila, dini ka tago ha? Ayaw na paggawas dini ha? Oo, Papa. Dili gawas sila. Kay adlok man sila. Daghan man bad. Mayo kay nakasabot ka iha. Ano niya? Uwat lang sila, dini, Papa? Oo, iha. Maghuwat ka lang, ha? Oh, sige. Diha ka na. Doon na pa ko'y tawagan. Mayo lang ko na kunuha masamdi si Ricky Unoy Fidel sa pinusilay ka ganina. Kinahanglan mag-amping na nag-umayo din eh. Kay mi ulbo na ang kupot. Si Papa o si Armando. Lahi ang ilagi makitang kasuko sa usuko sa. Dala na kasibat ang mga auto nga akong gigukod. Si Papa, siya na lang akong atubangon. Daghan siyang tubagunon sa mga paghitabo karong gabi na. Panikamot ba? Kinala makabot kita ka, Tito Nino. Hindi na kita. Tito Nino, tabang! Naglisod si Papa! Tabang! Ang doktor! Tawag ka ang doktor! Ricky, unsay na itabo, ha? Nakugig sa si Papa. Huwag dali sa maimong dalot sa ospital. Naibaw ko. Sige na. Ipaimutan siya. Kaya tawagan ko ang atong doktor. Pa! Hay ka! Pa, kung saan nahitabo ah? Pasabta ko sa nahitabo ka ganina. Ibo niyo. Dili ino mga kugan ni din eh. Kinahalat to bagong ko nimo. Nga anong dito ka kaganina sa buong napit? O kinsa ang lalaki nga gibaylo mo ni sila? Siya si Fidel. Fidel? Siya si Fidel. Ang amahan sa lalaki nga mikidnap ni Yolanda o ni Sheila. Kung mao ka na, ikaw ang sadaan kung nga nung gikidnap sila? Ikaw lang mibaw sa mga tao ni mo ba? Mo ba? Taas na kayong istorya, Daniel. O pasaylo nga dili ko kini masubay diha kanin. Pero ikaw ang ibasulon sa nitabo karon ni Mama, dili ba? Ikaw? Mahimo ba? O dili ko masulon ha, Daniel? Dili na ko gusto maghisgot pa rin eh. Kung mao na, pasagdan mo lang si Mama nga tuwa sa kamot sa imong kontra mo ba? Huwag pigisulti ka sa Mariana. Pa, kung nakasaka ka sa mga tao, kinahanglan nga imo ni pangayuhan o pasaylo. Uwahin na. Nakabati ka. Uwahin na ang tanan, Daniel. Busa. Hangyo lang. Nga dili una ko nimo apikihon ang imong mga pangutana. Kaya naglibog pa ko kung unsaon nga makuha ang imong inahan. Pa! Daniel, muhangyo ko nimo. Hatagi ko kigayon nga maghuna-huna. Pa, kinatabangan tika. Kay si Mama ang tuwa pa sa peligro. Relax. Ayaw ka balaka. Dili siya unsa-unsa akong kaaway, Daniel. Sa? O gano'n nakasiguro ka man yan? Basta. Dili siya makahimo sa pagpasakit ni Yolanda. Dili. Usa lang kabutang ang akong ihangyo kanimo, Daniel. Kung unsa man ang moabot nga istorya nimo, ayaw kinituho eh. Kung dili pa ko nimo mabati nga musulti. Pa, makagawas ka na. Ug hangyo lang. Ayaw una panghilabot sa among away ni Dino. Sa, nakaila ka gid si mong kaaway pa? Daniel. Nakaila kay kuniya. Dako sabsagsa ka nako. Dako gyud kayo, Daniel. Pero dili pa panahon nga akong ugkaton sa imong atubangan ang nahitabo sa unang panahon. Dili pa, Daniel. Luwas na di mong amahan, Ricky.
Salamat dito. Ang doktor ang angay mong pasalamatan, iho. Mahimo na ba siyang ikasulti? Unsay nahitabo ka kanina? Nagdaog laing mga sakop si Armando. Sa dihang nagunitan nila si Sheila. Ilaming gitirahan si Papa. May lang gani kay nakapasalipod ni sa auto. Ug wa gid maunsang auto. Nakapadyagan pa ni palayo. Ug ang paluway nga pulis nga si Daniel. Kisuwayan pamigukod. Si Daniel? Siya ang sunod kong kuhaon kikang kang Armando. Unsay na hunaan mo dito? Mukha mang si Armando sa kagol. Kay kuhaon ko na kaniya ang tanan niyang mahal sa kinabuhi. Law ng gabi. Murag ko na itawang nagtikaw-tikaw sa kawas. Kinahanglang magkabalik ko sa kibutangan ni Papa kang Ma'am Yolanda. May laing talon si Papa mo ako may bahaw. Klaro kayo sa mga pangita mo. Kinahanglang magkabalik ko sa akin ni Papa o Ricky. May pagtay ang telepono sa sala. May mga tunog na biduol ka eh. Di ako makita ka na sa live dance divider. Hello? Si Daniel ang matubag sa telepono. Kinsa ka? Mupadaol ko kamay. Unsa? Ikaw si Dino? Si Papa ka, kanang Dino nga nanawag. Gano'n nanawag ka? Unsay tuyo mo? Niya karon sa akong mga gamot ang imong inahan, Daniel. Si Mama Yolanda? Naao ba ni mo? Ako siyang piniriso karon. Ug mahimo ko siyang patyon. Aron matagbaw ko sa sukop sa imong amahan. Kinsa ka magidi ay? Ug ngano nasuko ka magidi Papa Armando? Sumayag sa ni mo? Ano na bing kamay ng ipatrabaho ni mo, Chip? Kamayng research lang. Unsa ka na? Tugiya pagbalik ang Mauricio Massacre. Mauricio Massacre? Sige, padayon pa sa kanta. Somewhere over the rainbow. Sheila, ka-inosente kita mo eh. Ano, ikaw, gunit man sa ako suwang. Sheila. Suma pa nin balita nga ang patay lawas sa usa ka dalaga. Ang birthday celebrant. Nakita na las kakahuyan. Wa di sapo. Uguba na ang naong tuong sa pinusilan. Ang iyang pangalan mo si Rakisa Mauricio. Rakisa. Buwa sa ni pangana ang ikadlukan sa rapist. Ano naaman patay? Patay? May patay ka nakita, Sheila? Sheila, usa man patay nga imong nakitaan? Awa-awa, wali ko. Patay na nga no. Oo. Patay na ng wati. Luoy man na siya. Uwa naman na siya. Lihok. Hala! Kaning ng mga langgam mo? May pasisira. Kaya bisan ka mayo, git si problema. Hala! Ipadayon ako ang pagsiksik. Dinig maungman siya. Siksik ko na ko pagkusam. Sila! Ayo palayog ba ayo, ha? Ani lakas dool? Haba? Oh, gini. Wala kinadapiti ang niya sa hulagway nga gikan sa karang pamatalaan. Naadi napita makita si Rakisa.
Siya ang anak ng dalaga ni Dino Mauricio. Hukuman mautopsi ang patay niya lawas na matubdaan kag-rape kini. Maulang kini namatay ni Pita. Ang ubang patay dito na sa sud sa mansyon. Kapag kaluluoy sa mga tao dinapita ka na biktima sa masaker. Labing gilgig katong o masaker. Kaya ang tarang bisita kiapil sa pagpamatay. Ang pangis lang ang tao ang makahibo sa pagbuhat niya ini. Hain mo si Sheila. Nahilo magkalit. Sheila? Hain ka! Sheila! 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 Nga nang dali man sila mabalaka kung mawaha ko sa ilang pananaw. Klaro kayo si Daniel. Gikan din sa akong gitaguan. Nga titinuod ang kabalaka nga iyang kipati. Mahadlok sila ang may mahitabo na ako. Lahi ang ilang dinala ni Papa. Si Papa Dino. Gihimo ko niyang bato. Sheila? Oh, naramalik ka diha? Shhh! At saba, kay natug ang baki. O sa mga nasi mo luyo? Ayaw lagi, saba. Uy! Murang nagmaskara. Hala, duwaan man na. Maskara gini. Maskara sa leon. Ano kipasok man din eh? Ikaw ba nagduwa nining maong maskara, Sheila? Dili, oy! Wa kong maskara, oy! Hala! Na-drawing bongbong, oh! Oh! May doon siya sa bongbong na iko sa mga pala. Gigibutangan o gilanan. Kinsam ka mga tao nga misong didi o mipusil sa tanan. O sa mag-ilang motibo. O ganun gipaukay man sa kidnapper ni Mama. Oh, ikapoy ka na? Giduka na ka, no? Tuhog lang, boy. Lakaw sa auto. Katog lang dito. Pero, di ka mo biya din ha? Dili, baya. Magduwa lang, koy. Pasagdan ko lang na siya. Kailangan nga makakonsentrate ko sa pagtuki kung kinsa gyud ang mga kriminal. Hoy! Alimuot na kaayo! Gusto kong maligo! Hoy! Hoy! Unsa na? Butangan lang ko nimo ko sa kabalde. Mapaigo ka na akong ikaligo. Dong hain man si Sheila. Giunsa naman ninyo si Sheila? Hoy! Giunsa lagi ninyo si Sheila? Dong! Wa na gyud siya mo tubag. Naunsa naman karon si Sheila. Nganong wa naman ko makabati sa iyang tingog. Gabaan gyud mo kung inyo pasakitan si Sheila. Gabaan gyud mo. Maligo na lang ko. Kay alimuot kaayo. Unsaon magyud po nila dinhi? Nga ilamang kong gitanggong og maayo ini kwarto ha. Matalagot. May laing maskara nga ni Adini sa sud sa mansyon. Maskara sa liwas. Dadun ko kinita ng mga maskara. Kaya baura kini, ang wa mo haom nini maong dapit. Way rason kung ganong ni asya din eh. Sheila! Sheila! Hain ka! Ay maroon siya. Puro pasigtuwa sa ilaw nining mansyon.
Ako subayon ang iyang tingog. Sheila? Sheila! Kaling! Kaling! Sir! Ay, kuan, sir. Ayaw lang kasukol, sir, ha? Pero, uwa man yun din sa bahay si Sina, sir. Usa? Hay naman ka na siya, ha? Ambot lang, sir. Uy, nalili na yun ako ang tanang aparador, kabinet, o uban pang kataguan niya. Pero, uwa yun siya din, he. Ay, pastilan. Asa naman sabka siya paingon? Hala ka, sir. Wa na sabka to siya kidnapa. Unsa? Hala. Liyok. Liyok yung usab. Pangita ang usab ka rin. Kay manawag ko ni Daniel. Sheila! Sheila! Parang nasasuda ng kwarto si Sheila. Usa naman yung napita? Daghan man di kwarto-kwarto kining maong karaang mansyon. Oh! Uy! Mga monitor ka na sa CCTV camera. Tanaw ta sini. Gi? May CCTV camera di kining napita. Kung mao ka na, makita na ang tao nga busod niya eh. Pero, wonder pa kaning murag abugo naman kayo ni? Tanaw na ta, salida. Sige. Ay paglangas ha. Atong suwayan sa pagpaandar kining maong mga monitor. Nauman ako kaligo. Kumpleto man di ay sa mga gamit ng maong kwarto. May kaliguanan, pero walay agas sa tubig. Unya, may giandam na mga gamitin, he. Ug murag sukod kaayo nako ang mga ilisan nga ni atin, he. Unsa man gid kay plano ining nagkidnap namo. Hala, niander na sini. Yay! Kita na miss sini. Unsa man eh? May nagparty din eh. Uya. Dota. Dili. May kalit og tunga ang mga tao nga nagsulubog mga maskara sa mananap. Lala. Ngi. Namusil sa mga tao nga niya nining mansyon. Hala! Away man na. May nagsulubog ning maskara sa liyon. Ug sa maskara sa aliwas. Gubat day na. Muna yung natapos sa masakad din sa unang panahon. Pero ano, niya pa man din ang mga ebidensya. Ano nga pa ni bakit sa mga nag-imbestigar? May nasunog ng mga bahay na ning mansyon pero kinig na pita, huwa mo unsa. Nga nawan man ka tingog, oy. Sila, may nahitabo din sa unang panahon. Nga gustong tabunan sa mga hingtungdan. Tungdan? Kinahanglan matun-an ako kining nakuha sa CCTV camera nga mga bayon ni mga may masakit na nidapita. Dadong ko kining tanan sa bahay. Hala! Nakatingog. Tabangi ko. Pangitaon ta ka nang nagtingog sa cellphone. Yay! Nara sa cellphone! Tingog na! Oh, ayaw paglangas ha. Ako nito bagon. Hello? Yay! Lo na siya! Somewhere. Hello? Kisa ni? Tubag! Nakita mo na ba ang mga ebidensya sa naitabong masakir niya ng maong mansyon? Sa dugay ng panahon? Kinsa ka? Ganon hibaw ka na ni mga butang ha? Ayaw na pangutana itong kinsa ko. Ang importante mong matugi kung kinsa ang imong amahan. Niya si Armando. Ha? Dili na lang kayo kanako labaron pa, Daniel. Pero, kanang nagmaskara og leon, mao ka na ang imong amahan. Dili. Naibaw kung lisod kining dawaton, Daniel. Kay pulis ka. Pero ang kamatuuran bisan unsa kasakit.
ka matuuran yun. Dili ba? Huwag ayaw kalimot nga usa ka katinugyanan sa balaod. Nga nung karoon lang mo ipakita, ha? Diin ka sa mga panahon nga natabo ang masakir. Midago. Nagpagahilom. Tungod kay dili angay mapriso lang ang imong amahan. Kinahanglang marsilutan siya sama sa kasakit siyang kipuhat ka nako. Huwag ko magdali, Daniel. Mas tamis ang parimahos ng iko sa tukmang panahon. Dili ko na lang ikaw lang anon pa. Kinaibaw ko na daghan pagbuhaton, Daniel. Bye. Ayaw na! Ayaw na! Hello! Hello! Kisa ka man! Hello! Pero yung nagibuhat. Gitabangan ko niya sa dakong kasayon sa pagsulbat sa masakir ka na itabo dining maumban siya dugay na. Pero gano'n man. Si Papa Armando ko no. Kinidag masikara o kliyon. Kinagling ako ni Maklaro. Sina! Pamauli na ta! Yay! Uli na mi! La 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 la. Dadon ko kinita ng ebidensya sa bahay. Bisit. Panuay. Wa naman nawag si Dino. Sa mga kagisunod niyang plano. Naapiki ko niyang gibuhat na. Tuan niya si Yolanda. O dili ko makalihok og maayo karon. May miabot. Si Daniel. Siya na kanang miabot. Yay! Nasuroy mi! Sila. Ida ko na ng usa ka bag. Kamao ka? Oo. Bright man inday sila. Gamay raman iya ka. Abnormal. Oh. Sige. Dadan na na. Daniel. Diyan ka mo si Sheila. Pa? Hala, Papa! Nasuroy mi dito sa layo. Nga nung gidaman mo si Sheila, nga wa ka man langhid ka na ko. Wa ko intensyon nga dadon siya sa akong pagtrabaho pa. Dito na ko sa akong giatuan. Siya ding naibawaan ako. Nga diha siya sa luyo sa akong sakinan. Nasuroy raman mi, Papa. Pa, daghan pa kay kong trabaho unon. Mula huson ako sa akong kwarto. Gidaanan ni mo din sa bahay ang imong trabaho nun? Oo pa. Kay gusto ko mabantayan ko kamo. Sila, dali na. Oh. Diin makakadusyagikan. Oh. Nasuod na ni Daniel si Sheila. Sige sila. Ibutan na niya ang bag. Ano day ka? Suko ka? Wa man. Daghan lang ko gihuna-huna. Oh, na day ka huna-huna. Oo naman. Doon ha. Sama nimo. Nasa kay gihuna-huna. Pero mas nindot ang imong gihuna-huna kay malipayon ka man. Duwa ko din ha. Pero ayaw pa panghilabot ang ako mga papel diya ha? Oh, babe man inday sila. Sige. Lingkod lang ka diha. Nya, gutom man inday sila. Sige. Kuha anti kag makaon. Pero ayaw ba gitahon panghilabot sa mga batang din ha? Sige. Gitagyo ni Daniel ang kopya sa mga CCTV camera nga gipili ni Papa dito sa mansion. Naibaw na gusto mong ni Papa. Paunayon niyag patay ang amahan ug anak. Swerte pa si Armando nga nakalihok pa siya. Gamay ra iyang sa masadil. Agi sa akong pagpusil niya. Oh. Si Mami Yolanda. Giunsa naman ka nila ni Papa. Hoy! Giunsa naman ninyo si Sheila? Ibalik din ako si Sheila!
Mga tunog nga nagpaingon din eh. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Huwag ka na ba makailan ako, Yolanda? Deno? Ikaw na, Salvahis? Ikaw ba? Antun ba karon? Naglagot ka pa nako, Yolanda. Og si kinsa may malipay sa imong gibuhat, ha? Kinsa may malipay sa imong pagkawat sa akong anak? Ha? Hain ang akong anak! Hain ang akong anak! Hain siya! Wa na siya! Unsay wa na? Wa na ang imong anak, Yolanda. Isipa na lang siya nga patay. Dili! Dili! Hayop ka din, no? Hayop ka! Mas hayop ang imong bala, Yolanda. Mas hayop si Armando. Nalimot ka na ba kung sa iyang gibuhat kang Claudia? Ha? Ikaw ang nakaingon kung nganong nahimong bangis si Armando. Managsama kaming bangis. Busa, ayaw na lang labadi pa ang imong bana. Kay mamatay siya. Unsa? Dinakpan na nimo si Armando? Dili ako ang mupatay kang Armando, Yolanda. Unsay buot nimong ipasabot? Ang iyang anak ang mupatay kang Armando, Yolanda. Kana ang akong silot niya. Dili! Nasumiin ko na mga nagmaskara nga bisog sa mansyon niya itong Mauricio. Huwag ko'y makitang ebidensya nga siya si Papa. Nagkagwanti silang tanan. Huwag makita bisang kamay na lang siya ilang panit. Bugtong maskara lang ang makita. Huwag ang ginagibuhat nga pagpamusil sa mga tao sa parte. Oh, Sheila? Unsa ka? Bad sila! Bad sila! Bad sila! Kinsa tingalan mong bad? Kanan sila! Bad sila! Okay. Ay, napagtanaw nini, okay? No, bata o. Ganahan ka mo tanaw sa bata? Ako i-rewind, ha? Kana na sa stage ang gusto mo tanawon? Akong i-pause, ha? Ako ka ng bata nga. Nga ikakwasan ni Mama Claudia. Sheila? Nihila ka? Luwi, ang bata. Oh, magkaluluoy siya. Wa sila hapon ko sa mahindugtan ng masakir kining mao pamilya. Sheila! Apektado siya sa nakita niya sa video. Sundan ko siya. Salbahe siya. Salbahe si Armando. Siya ang nagmaskara kami patay sa akong pamilya. Siya! Mamatay siya. Mamatay ka, Armando. Sheila! Palayo! Sheila! Uwi ko! Kalma lang! Gusto na! Okay. Gusto na. Sorry na nakakita ka sa angin na hitabo sa mga parte. Ay, napag-wild. Dili mahitabo ni mo ang nakita ni mo sa video. Dili mahitabo ni mo. Ako na ipasalig ni mo. Naibaw ko. Minaluoy ka sa bata nga nakita mo sa mga video. Sorry kayo. Luoy man siya.
away man siya. Naibaw ko. Ug dili na ni mausab. Ay napagsuod sa akong kwarto ha. Aron dili ka makakita og mga sakit nga mga pangitabo sa kinabuhi sa mga tao. Suod lang ko. Hindi lang ko tanaw. Sa? Adlok mong kwarto. Animal. Ayaw kadlok. Mailhan na ako ang maong mga tao. Imo sila awayon? Kung gikinahanglan, usa kinahanglan nga dili ka magpabadlong ha? Kaya ipadayon ko ang pagsubay sa naitabo sa Mauricio Massacre. Sige. Tabang ko. Ha? Unsa man mo sa pagtabang? Unsa man ka ang sunod may tabo? Pamati ka mong tanan! Naibaw na yung kamo! Nagikidnap ni Dinos Yolanda. Apan nakasiguro ko nga dili kini apat yun. Ako ang yang tumong sa tanan niyang gibuhat. Busa, kinahanglan nga unhan to siya. Pangitaon tayo na imutangan karon ni Yolanda. Nakasabot magkamo. Dada sa kumatubangan si Dino nga magtinga na! At ang ikatapos ang sumbay sa itong sugilanon. A.K.A. Rakisa. Og mao to ka listeners ang part 4 sa AKA Rakisa. Mura na po si Turkey yung tinugani. Ito mga ka-listeners, no? Mga to ang part 4 sa AKA Rakisa, no? O kung maapas pa, maka-upload yung pong tagdugang pang drama, no? So, kutob lang sa makaya, no? O, sa sunod, higayon na po kumutiwas o basa sa comment, no? Kay, para yun kuan ba? Mabasa tanan, no? Kaya di man maapas o iusa lang ako diri ba mo lapas man gupod no taas kayo ang ato ang intro vlog no ug akong hotdon tanan ba. Ato lang naman ako naman namon yung pamubo ning intro vlog para mabahin-bahin siya sa uban nga kanang intro no para mabasa gyapon ba. Pero lamig kung tag mausa pero mawala kay medyo mataas man gupod mga listeners no kanang atong iusa ba basig masuko ang uban niya unsa naman nga sige ra mag-vlog ni no. Muna nga ako na lang yung itunga-tunga na lang, no? Sa sunod, gayon na po, basahan ako ang sumpay sa mga komento, no? Naghan pa man yung mga comment di ay, no? Tag-as po ng uban ba, no? So, para dili mahurot ang oras sa vlog, ato na lang minus-minusan ang pagbasa. Pero basahan dyan po na ko ni sa uban nga intro vlog, no? Di ka po masayang ninyo mga komento no kaya ako maning basahon jud. Tagan yun ako pagtagan ninyo mga komento kay gihaguan yun nag-type no. Di po dali may mag-type kay sakit pus mata o labi na og sige tutok ang cellphone bitaw sakit sa mata no. Pero nagkugi mo comment no. Salamat kaayo no. Ako ning basahon Japon. Katong mula mabasa na ko karon sa sunod intro vlog no akong basahon. Okay. O mga ito mga ka-listeners, hindi na ako tas uno kay taas na kaayo ang ako ang vlog. Thank you so much for watching. God bless atong tanan.